labing bantugan, dili matugnan ang imong kabubutan. Busa pasidunggan, busa pasidunggan ang imong pagkabalaan. Gikan sa langit ang hiusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pag-aon. Oy, karon ang tagna nga maglipay kita, karon ang tagna sa kaluwasan. Samahan, dili kami mapulan, ikaw ra gayon ang among alagaran. Ibuhat mo ang tanan, o ibuhat mo ang tanan, talang sa among kaluwasan. Tunggadikan sa langit ang hiusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pag-aon. Oy, karon ang tagna nga maglipay kita, karon ang tagna sa kaluwasan. Karon ang tagna sa kaluwasan, pusayaw gayon paglangan-langan. Dawata si Jesus karon, dawata si Jesus karon. Kung nasayod ka sa kaluwasan, natong isang yawan niyang mamuhingal. Aron na ganang maluwas, aron na ganang maluwas. Kung ang higala mong ibati o kaluya, intawon na siga siya, aron siya madala sa langit ng himaya. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos nga tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili ubiya ug mutalikod kanato. Busa, kiniusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukano. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may kata
Ayo punta sa tanan ni Soon. Kumusta man ang atong pagmata? Kumusta man ang atong pagpanon sa sayo na ato na ba siya nga kasalamatan? Ato na ba siya nga napasidunggan sa atong pagpanon ni Soon? Sa atong kinabuhi din kalibutan na everyday taga-kita o panalangin nga kusog, panalangin nga kagawasan, hindi kagawasan mga kaigsunan kagihatag sa Ginoo, panalangin is Ginoo igsuon, although naanan nato ang desisyon kung saan ito paggamit ang panalangin. Maibutag ka natong tanang mga kaigsunan ng atong oras. Alas 4:42 sa kabutan. Mag-uban-uban usap sa atong programa. Medyo narita kamay mga igsunan alas 4:02 sa kinakapit sa FM Radio sa kabutan. Sa ngalan sa labing anak ng Diyos, sa Tiboper sa Kalangitan, sa ngalan mo sa atong station manager, Reverend Reverend Gideon Canilario, sa ngalan mo sa atong general station, Reverend Kim Ryan Makasaon, aniyan usap ang inyong mga upos nga alagad, upos nga amigo, upos nga higala sa kahaginan, sa FM Radio o sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod. Adlaw karon nga Biyernes, sa 22 Tagyo sa Paso, sa tuig 2024. Matod pa mga kaigsunan sa mga estudyante, Friday na ron, Friday, weekend igsoon. Natapusan ng adlaw sa simana ni simanahon. O niya by next Friday, that is Holy Week, that is Holy Friday. Manag-iigol mga kaigsunan na unsa man ang adlaw ang Biyernes Santo. O niya di kakabantay mention, maguna-una ka mga kaigsunan o di kakabantay. Una ka ato nga mensahe karon nag-iskot kini o ang katuldanan, ang katawhan sa Dios. Sa dili pa nato ni i-discuss mga kaigsunan atong una-una kung unsay kahimtang og sitwasyon sa diha nga ikaw na imong katawhan sa Dios. I-discuss diri mga kaigsunan nga nag-iskot o pagbantay. Magbantay mo na mga kaigsunan, ay naatay kaaway. Minsan may ato kaaway, may igsuon, ang yawa. Ato kinirabasa mo mga kaigsunan. Pulo sa ito kinabuhi, sa itong kaugalingon di sabga ni tagabantay. Mao nga, kanunay nato ni mapipisugan labaw sa tanan kining atong kinaiya. Kinaw mo ginay mo gawa seksual sa tao, dinis kalimutan sa tawhanon na kinabuhi. Apan po na si Jesus sa iyong kinabuhi igsoon, makaya nato ning pakikbatukan sulod sa atong kinabuhi. Makahimo na kang muadyas, makahimo na kang mupugong, makahimo na kang mupahilo, kaya nahimo na magang ang katawhan sa Diyos. Amen ba? Di mo nang ipatay ang daan kinahiya. Di mo nang iwala ang daan imong pagkatao. Di mo nang giputol ang pakigrelasyon sa imong kaugalingon mismo batasan. Amen ba? Mag-apo sa taig sa walo. Labing kamhanan o may gugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa iyong pagkikuban ka na mo. Salamat o Diyos sa lainusap na ang sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa lainusap na adlaw na ibuligayal ka na mo Ama. Nining adlaw na Biyernes sa bulan sa Marso sa pizza 22 o Diyos. Nining nga pa o nga bulan
Salamat amahan sa imong halagang iuban ka namo ibig sa tibok namo palimalay sa among tulo ka mga anak sa tinugangan Papa Oswald sa tanan namo kaigsunan dinhi sa Balok dapit sa Pilipigan hinid by Pastora April May Canturan sa ko kapikas kinabuhi karon nga naa karon sa Bacoor Cavite City samtang sila nagapadayon sa pag-ulat o pagpaabot sa insantong panahon alang sila maka-fly sa ilang pagbiyahe uwi sa Saudi Arabia. Ibin o Diyos, kumti o gagingi kanunay ang ilang kinabuhi ibig sa ilang mga kaubanan sa iyang mga kauban nga nang-fly sa maong pagpangarbaho sa laing mga naso. Ilabi na o Diyos, ano na sila yung kalain-lain o kaugalingong pamilya ang nabilin sa nagalain-lain ng mga lugar din sila tipahilo na ulit Kristino sa ilhang pagkakas. Lord, ikaw na nasiga yata kanila ang paglaong kanunay labaw sa tanan na kanunay ang inyong presensya niya ang maulit kanunay sa mata ko sa kanawa. Ibig o Diyos sa tanan karon nga naminaw sa mga FM radio sa tanan nga nagwa sa Facebook Live o sa tanan nga nagapaambit niini sa tanan nga nagashare niini amahan I declare blessing sa mata ko sa kanila. I declare prosperity ibig sa ilang mga panginabuyan sa mga pagpanarbaho sa mga negosyo man o sakyanan niya imong itiyal kanila. Proteksyon ni o bantay kanunay ang ilang mga pagpun labaw sa tanan sa mga station manager Pastor Gideon Canilario Pastor Russell Canilario sa tahanan duha ka mga anak Dulong Davidion o Dulong Asam o sa tanan pagmakatawhan sa tapit sa mga liyok sa musik sa tanan ni mga alagad mga pastor o mga pastora isang taman o Diyos sa mong general station manager si Reverend Kim Ayan Makasao o ni Ma'am Aisa Makasao sa ilang mga anak o sa tanan nga mga diki sa signing team Lord ako mapaghampo ka na kanina sa tanan nga imo nga igamit nga nahimok nimo nga sumusunod nahimok nimo nga adunay katungdanan aron sa pagpahamit sa imong mga pulong mga mensahe dinhi sa silong sa langitan. Salamat o Diyos, diniktak na ugapit sa kapuntagon ay maglatag ka namo. Ibig sa tanan ng mga anak, sa tanan ng mga pastor, sa tanan ng mga apostoles, sa tanan ng mga evangelista, mga bishop, o kubalban na imong katagan o katungdanan aron sa pagpahamit sa imong mga pulong. Ikan kami na tayo naman. Ibin o Diyos, tanan karon nga naminaw sa mga radio na nagapalibot hindi maong agapit. Nga din ang imong mga pulong, mga mensahe, mao ni mahimo na mong kahayag, mahimo na mong iwa, mao'y muhatag ka na mong paglaong, iyan tumula na yung mga paglaong. Ang kadasig ka dito na alagip ka ni mga lamang magulat ikaw sa among desisyon kung talus na kami mahimong matinagkanon o loyal sa pagtahon o pag-ilang na kami mo ama. Salamat o Diyos na bilang ng lapit sa pagtahon may mong gihatag ka na mo sa paman o Diyos kung mapag-ampo na kami mo. Salamat o Diyos kung mag-supply nagtatmong ipin sa matagusan na mo ka mga Panginoon labaw sa tananin ng maong nagapit. Salamat o Diyos ako pinibituhan nila umay nabisan pa man sa tanan na mo mga obligasyon labaw sa tananin ng maong nagapit o Jesus. Nasayod ako Diyos na way posible nga na kanimo sanglit imo man gibuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang mga butan ibin ang among kinabuhi nga nagkinabuhi pa hangtod karon. Salamat o Diyos sa pribilehiyo kay Diyonan nga gihatag ka namo. Maayo gud ka kaayo nga Diyos ka namo. Dili maisip sa pulong sa buhat sa imong pagkamayo nga gihatag ka namo. Ihatag nimo ang kagawasan aron ang matagusan ka namo. Musaludan, muyok mo, muila kay karon Diyos nga gamahan. Bisan pa man o Diyos na mga katawhan karon ay mga problema, ano na mga pagsulay na moabot kanila. Nga magpabilin silang likod diya sa mga tubangan. Magpabilin silang dunay paglaom gikan kanimo.
labaw sa tanan pinagisi mo mga pulong mga minsay nga mo payag kini nga madumduman ang tinud-anay nga trabaho ilang kanimo anay labaw sa tanan magkinabuhi kami subay kayo sa imong mga pulong nga minsay. Salamat o Dios bisan pa man sa mga tawag karon adunay mga balatian mga ubok si nila na kaso labat sa ulo mga arthritis rheuma toxic water heaven mga cancer mga ulcer uban pambuhat sa kagay nga dili kini maka-intervenir sa imong mga katawan panalipdi mo pagpingit ang matag usab namo ka mapinabuhi labaw sa tanan nga nagmahinadlokon kanimo Lord Jesus. Salamat o Diyos way hunong ang pagpasalamat nga kanimo kadungganan kinayaan nga nagagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan mag-ingon amen o amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live labi na sa kinabuhi sa ako ang kapitas kinabay sa akong mga wife karon mga kaisunan na karon sa Bacoor, Cavite City. Sanglit sa iyo sabi silang nagmata kay laron schedule sa pagluto ay alam sa ilang mga kauban. Mga schedule man yung mga kaisunan mura nga naadiha ang itawag ko panagihos pag tinabagay ba sa trabaho bisa kung sa tagaan nga trabaho niya magdili pag tinabagay pagkabugatang yun na isa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi Ma'am Norberta Yutrache from Bulod, Bindoy, Negros Oriental nandun na sa mensahe Exxon. Good morning Pastor Ikon man sa tanan nga mga viewer isimir ning imong programa nalaygo na Diyos sa kanunay kayo nga nagatiman sa iyang mga pinili na God bless o sa imong tibuok panimalay. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Norberta Yutrache away hulong way puas ang pagkamatasigon ikan sa pagsugod until now padayon gol nga nagasunod ninyo nato salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Rami Talon na nakaroon sa Siquijor may punta kanyang tanan niya sa lapit sa Siquijor ini by Brother Salditano mga kaisulan o sa iya mga kaisulia Brother John Tano Brother Alji Tano o ni Brother Renzi o ni Bro Erwin Martin o sa ilang mga kaubanan niya Brother Bro Johnny Uyangkurin Laimirian o ni Maria Isor sa tanang pamakatawahan niya Bro Primo parodiat na naharagyan gato mga kaisunan at trabaho o sa tanang nga mga katawhan nga nagpanarbaho diya sa Siquijor sa maong dako ka project sa gitawag nga Hotel and Convention Center. Mampingan mo sa Ginoo diha sa dapit sa Siquijor. Magikan kayo sa inyong pagtrabaho o pagsugod. Una nga maunay pinakadako nga building diya sa dapit sa Siquijor. Doon kayo sa pier sa Siquijor. From Dumaguete, from Cebu, o sa another nga lugar. Maunay duguanan mga kaigsunan. Ulo doon ay duguanan nga laing dito sa bigas sa mga kargo. O sa bigas masay. Una nga, salamat sa Ginoo sa mga panahon. Pipila ka mga bulan, mga 9 months o 8 months, sa mga 9 months. Siyang po kabulan ka sa maungan lugar. Una nga, salamat sa Ginoo sa mga kasinatian sa kahimtang sa sitwasyon. Atong pasalamatan ang Ginoo niya ng tanan tungod kay sa tanang higayon ng sitwasyon nagyunay katuyuan ang Ginoo. Ikaw o ako Exxon nagyunay katuyuan ang Ginoo. Muna pasalamatan ang Ginoo nga nag-atot na diha sa gitawag o nasan to napita mga kaigsunan jas pinakataas nga bugtong nalimot na itong Exxon na makita nimo ang tibuok na Siquijor dahil Exxon sa unong kalungsod. Wala nga makikumusta lang ni Pastor Crowley dahil lungsod, Pastor Arostain o sa kanan nga mga kaubanan niya.
tanan niya sa mga operasyon, sa mga engineer, mga kaigsunan. Labi na sa ato mga partner niya mga kaigsunan, sa atong supervisor, sa safety officer mga kaigsunan department, sa Sir Wendy Lazo, sa ato ka nurse diha mga kaigsunan, takot yung nakatabang sa panahon sa ato na sitwasyon. Labi na sa tanang mga tao diha nga nakatabang sa panahon sa mga panahon nga nata diha mga kaigsunan, andin na napamamuo diha mga kaigsunan, ang ginagagampi ka ninyo pagkauban, pagkaproteksyon, pagkabantay, labas sa tanang maghatag o maing panglawas. Yung mauro magyuni puhunan na to kaigsunan, dato matao pobre, bisag dato ta maigsunan, ya dili ta may panglawas, dili ya punta kumpleto. Wala nga mas maayo pagani maigsunan na pobrita atas ang itawag o tawalan o basta mayo na kitag lawas. Wow, okay lang yun kayo. Unang kasalamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi ya Brother Rami, talan kung sa tanan nga mga kawanan niya may mutanan. Ilabi na sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 sa tuwang magkaigsunan din sa balot. Natin sa Pilipigan, hindi tayo Pastora April may akaturan. Mayroon tayo kami tanang ya Pastora April o sa tanan nga naminaw karon sa FM sa inyo nga panibalay mayo mo tayo tanan sa Luzon, Visayas ang Mindanao nga nagwas karon sa Facebook Live o sa tanan nga mga OFW o sa tanan nga mga nagasunod nining atong programa gikan sa Brazil, gikan dia sa Australia, sa Nigeria, pag-upan pa mga nasyon mga kaigsunan ya sa Sweden o sa tanan nga mga katawhan maigsoon na mga OFW nga nanimpalan para sa panginahagan sa panimalay. Wala na dinikod sa iyo, dinilalim ang mga play-play mga nasyon. Even gani sa financial, hindi basta-basta. Financial, kahago, kalisod, naagyo na diha eksoon. Kapag yas Ginoo, wag say ilikod ka niya pasagan. Inumdumi, ang minsay sa awit, kapag kamaayaw, nagsunod, nag-una, nag-overtake. Anay angayan natong isilsil sa itong kasing-kasing. Ano na yun natong ikutan sa itong una-una, ang pagkamaayo ng Diyos Ginoo. Ining kalibutan na mga ekson, wala nagrilain pag maayo. Gawas sa Diyos. Ibig gani si Jesus ningangkon siya. Ningon siya sa uskatao. Maayo magtutulog, pero ningon siya. Nyanong iingnan man kung imo maayo magtutulog. Walay lain nga maayo gawas sa Diyos. Atong imagine nun eksoon, even si Jesus, diyak nimo makuha ang itawag kinaiya, simpatiya, nga nagpailalom siya sa gahom sa Diyos. Mauna, kini atong pagatunan karon, naghiskot kini o ang katawhan sa Diyos. Ato kini nga sabton pag-ayo igsoon kung sa may kahimtang sa mga katawhan sa Diyos. Ano na yung mensahe si Pastor Emidian Candelario from Bacoor, Cavite City, while may nagluto kayo sa dapit mga kaigsunan para silang mga kauban. Pero schedule maguni sila mga kaigsunan. Kung na sa mensahe, maayong buntag, maayo o bulahan nga kabuntagon sa tanang mga pinanggap ng mga anak sa Ginoo, mga viewer o sa listener sa Shine FM 95.3. Ang Ginoo padayon nga maglingkod, magdasig o magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa Ginoo. Mahura magunay ato nga ipangayos Ginoo kanon. Ang pagkamayos, ang pag-uban, ang pagkatiman, ang pag-supply, pagtago,
Kung dili ko tatagpuon dito sa playan, ibig ang atong gininawa mo tatag oxygen. Nawa na kita igsoon. Na kita ka ginhawa. Di kita kamatan ining sayong kabuntagon. Ang ato siya pasalamat. Adlaw kay karon Biyernes may igsoon matud pa sa mga estudyante. Friday na sab. Unsam nang Friday mga kaigsuonan. Weekend. Salamat sa Ginoo sa imong nga kinabuhi. Brother Hans Sumay. Good morning, Pastor. God bless the world. God bless you. Also there from Brazil. Always sa nagasunod sa ito nga programa. Although magkaisunod sa kinabuhi ni Sister Jelay. Ato ni na imamat mga kaisunod din sa Facebook Live. Mao nga ato sa ning nahalubilo mga kaisunod ato Ginoo. Doon din siya i-promise mga kaisunod by December 2024. He come back here in Philippines to make big project. Yasab na nga promise, yasab na nga plano para sa katawhan mga kaigsunan. Although kaigsunan ikaw ug ako na magupay pinulungan mga kaigsunan, pero imo ginapamatunan diha sa pagbuhat. If we have a promise, we must do it. Kung doon na kay promise, gikinahanglan imong buhaton. Kay maunay output sa imong nga pinulungan na igsoon. Salamat sa Ginoo sa mga tagusahay, labi na sa nag-watch karon sa Facebook Live gikan sa Brazil. Atong amigo higala igsoon dinhi sa kahanginan o sa Facebook Live. May buntagan atong tanan atong kining ipadayon igsoon. Atong kining basahon una mga kaigsunan dinhi sa katapusan nga kapitulo sa unang Pedro, kapitulo 5, bersikulo 1 ngadto sa 11. Naguluhan kini mga kaigsunan kus Ginoo o ang katawhan sa Dios. When we talk about katawhan sa Dios, unsa may kahimtang, unsa may sitwasyon, ug unsa may kinabuhi sa mga katawhan sa Dios. Duha ra magod ang mga katawhan sa Dios ug mga katawhan sa kaaway nga mao ang Yawa. Maura man na mga igsoon. Kung baga sa salida mga kaigsunan na ibida, na apoy kontrabida. Maura yun na. Adunay mensahe mga kaigsunan si Brother Rami Talon, maayong buntag pastor. Patabang ko pag-ampo sa ako igsoon. Si Rebecca Talon pas duha na siya kasimana sa ospital. Salamat sa Dios. Salamat sa Ginoo ato nang dalos mga pag-ampo. Una nga nangutanan ko sa imong nga wife atong last Sunday kung okay na ba ang imong igsoon na nakakalog sa ospital nga si Sister Rebecca Talon. Ato nang dalos mga pag-ampo Brother Rami Talon o niya atong puntuhan nga Ginoo kuha maghatag kompleto nga kaayuhan ulo mismo ang imong igsoon. Imo siyang dasigon, imo siyang pahinumduman as a brother, as a sister. Namudang ng Diyos Ginoo. Anak lang ginikson. Una nga akong gidasi nga matag-usan ni ato nga nagkakaplag na ba sa kamatuoran, nakakaplag na sa pulo nga ang katawhan sa Dios. Ikaw o ako igsoon naan nagoy katungon sa pagpaambit sa pagkamaayos Ginoo. Although kami mga pastor o mga pastora, obligasyon na mo ang pagsuporta sa mga pag-ampo. Apan ikaw o ako igsoon sa diha na ikaw nahimo na nga katawhan sa Dios, aduna na tayo katungan. We have authority igsoon. Mao nga ako gyud nga pagdasi ilabi na sa mga
adunay mga kapansanan o adunay mga balatian. Ang tinuod nga kaayuhan, kasiguruhan na mismo sa atong kinabuhi kaugalingon. Mao nga atong dalos mga pag-apo ang kinabuhi sa igsoon. May brother Rami talon nga si Sister Rebecca talon igsoon. Anak karon sa Tambalanan. Mga duha na kasimana igsoon. One time mga kaigsoonan, usa sa atong viewer mga kaigsoonan, dunay mensahe si Ma'am Rosita Akinid Rabaw, maayong buntag, Tubyo sa tanan nga mga Tubyo family o sa tanan nga mga Rabaw family, maayong buntag kanimo diha ma'am. O sa kinabuhi ni Sister Jilay, blessed morning pastor, kamalipayon bas anak sa Ginoo. Wow, mao gina ikaw ug ako kun ato nga giila nga mga anak tas Ginoo, malipayon kita. Bisag naapatas problema, bisag naapatas kawalan, naapatas ka krisis. Ikarong panahon na mga kaigsoon dinis kabukiran, krisis biagud karon. Unya hangtod pa din sa pipila ka bulan, gawa pa may pinugas diris bukid. Wala pa oy. Unya kahapong adlaw sa diha nga nagniadto ko sa syudad kay na ako ikuha igsoon. Hinay-hinay nagkalawos ni mga tubo. Unya nakauna-una ko kaniadto sa pila ka taas nga init nga hulaw. Nga gipangkaon ug ulod ni mga dahon sa tubo tungod sa kainit kay manungha ra bagyo ning ulod mga kaigsunan sa mga tanong atong nahinumduman mga kaigsunan 2006 na nag-ulan tugdulon diri maigsoon as nakawayan kanos dulon 2006 tingali to ni anak nga mga tuiga nya diya sa Biblia mga igsoon naghisgot og mga dulon na abot pitong dulon diri maigsoon giunsa na ito nila kay asa pa ko ato maigsoon kay wala man ko diri 2000 year 2000 tingali to kay sikat ni ato mga panahon na wa pa mo ko nag-eskwela ato college gaulan og dulon mga igsoon mga year 2000 mga 1999 basta ni anak to mga tuiga perting pagkainita to unya nang gawas ni mga dulon mga igsoon kanang imong mga tanong hutog kahon may igsoon unya ug imuha nga pasipalaan tuyoon sa na imuhang baol hutog hugpa pagkagabi pagkabuntag puro na lamang tuko even kani ang kawayan atong imaginon sa kadako kayong kawayan mga igsoon hinahinay or nagkut-ut jadi ra ba yun magtinagsa kanang inipagloban mga igsoon kay wala makuha ng mga panahon na diri magngit-ngit mura magputyokan mga igsoon nga kanang putyokan mulupad gani na mulandong ng iyang inagian kanang masiliban sa adlaw mauna igsoon munang makauna-una ko kaniadto wala pa makuha ato mga panahon na sa pagdagsag sa dulo diri tuwa ako Maynila ato kanya sa year 2000 usang ako nag-eskwela college mga kaigsunan kahapon itubong ko nagkauna-una ko kani mga tubo mga igsoon niya malanagod kaayo ning mga yuta nya diris kabukiran mga kaigsunan doon na yung mga sapa nga nangahubas mga lalong linaw mga igsoon wa nag-isod matod pas taga Cebu wa nag-isod wa kunya wa pag-isod una nga taas-taas ang mga sakripisyo karon sa ato nga panahon patugan bida glory na magoy pamaagi ang Ginoo di magyo na sing mahutan og pamaagi kay mahutan na sing pamaagi ikaw ug ako mga matay nagitas kalibutan mao nga ato ning i-discuss mga kaigsunan ang kabahin sa ang katawhan sa Dios sa diha nga ikaw nahimong katawhan sa Dios i-address ni sa mga katawhan sa Dios ang gipasabot nini mga kaigsunan ikaw ug ako nga nahimo ng katawhan sa Dios
unsa may dapat buhaton, unsa may dapat nato nga himuon. Di ba? Kay siyempre na kay buhaton, na kay himuon, isip nga mga katawhan sa Dios. Ingon diri mga kaigsuonan, ato kining basahon diri sa katapusan man ni kapitulo sa unang Pedro, kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 11. O diya og mga nawa ato na tas ikaduhang Pedro. O diya ginagmay ra man ni mga kaigsuonan kining ikaduhang Pedro og hantod sa ikatulo, ikaduha mga kaigsuonan og dinhi sa mga unang Juan. Unang salamat sa Ginoo sa ato nga pagtuon sa balang kasulatan, medyo hapit na kita muin sa bag-ong mga sinulat. Unang medyo taas-taas yun mga kaigsuonan, gikan sa atong pagsugod, gikan sa Hunyo, sa July ba ito igsuon. Antin na mga kaigsuonan, wa pag kita kauman. Unang atong pasalamatan ng Ginoo sa tanan nga nagawas karon sa Facebook Live. Nga daghantang na halubilo, daghantang na ila-ila, daghantang na amigang na amigo, daghan usab nga nabag-o. Kay doon naman ko yung text na to, ma-action in Messenger. Pastor, salamat sa Ginoo, akong bana di na biyang mo inom. Wow, dili na biyang, nawala biyang bisyo sa diha na nakadungog kanunay sa minsay sa Ginoo. Kaning tanan mga igsoon, dili maguni kadautan, dili man ni makadaot sa tao, kundi ang pulong sa Ginoo makaayo, makabako, makausap kana og layan kang mausap. O di ba? Kaya ang tao mga kaigsoon og dili mausap, bisag usaon pa na nimo gwali, mamuli gibiana, masuko na moingon bina silang una-una, sige man na silang pangingon diha. Dili kontra nimo ang tao, kundi imuhang ipagkipisukan ang kinaiya sa tao. Dili nimo kontra si sister, si brother, kundi ang imong kontra kanang naa sa sulod niya nga kinaiya. Di ba? Ikaw ug ako may igsoon sa diha nga wala pa ka nahimong Kristohanon, naa magyud kay kaugalingong kinaiya. Mao na imong kontra sa imong kaugalingon mismo. Imong kaugalingon igsoon, mao na imong pakipatokan. Morning ato ning discuss karon, ato ning basahon, kung unsay angay nato dapat natong buhaton sa atong pagkakristohanon. Kaysa diha nga nahimutang ang katawhan sa Dios, nahimutang katawhan sa Dios, naagoy mausap nato, naagoy ma-change nato sa diha nga ikaw o ako nahimo ng katawhan niya. Ingon direksyon ang katawhan sa Dios. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og magpaambit sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo kaninyo, ingon ang Dios, nya alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At di man na sila dili tungod kay gipokus kamo, kundi tungod kay inyo gayong buhaton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Mga katawhan sa Ginoo, mga alagad, mga pastor, mga pastora, mga magtutudlo, mga ebangelista, wala ta puksa nga nahimo kang iyahang alagad, kundi tinasikat ni sa kabubuton o plano sa Dios. Dapat gani ikaw o ako mo igsoon nga nahimo natang katawhan sa Dios, magpasalamat ta igsoon, malipay ta nga nagkatultul ta sa insakto nga dalan, nagkatultul ta sa insakto nga pagpangalagad sa Ginoo. O di ba? Dili ta magmahay nga numan pinaagi sa mga pulong sa Ginoo, ikaw nahimo niyang katawhan.
apan sa diha nga wala pa ta nahimong katawhan, tingali na atas tanang matang sa kahilayan. Imin ba? Na atas sa gitawag og bisyo. Umingon gani kang bisyo na amaguna tanan. Kay general man nga pulong igsuon nga gitawag og bisyo. Ibin gani sa mga Kristohano na po magani bisyo. Tinoo nili. Kana raw magsigikupat sa cellphone, that is bisyo man na. Mao nga ikaw ug ako naana nimo kung unsaon nimo pagkontrol ang imong kaugalingon. Mao atong pakigpatukan ug magbantay ta mismo sulod sa atong kinabuhi. Kay duha ra man koy mugiya sa tawo. Ang espiritu sa Ginoo o ang espiritu sa dautan. Kinsa man ang espiritu sa dautan, di ba si Satanas? Ya dili matakabantay ani maigsoon ato ni padayon sa pagbasa. Ingon dire. Ayaw kamo paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon kundi ipakita kanila ang maayong panag-ingnan. Adto ni sa mga pangulo sa simbahan, dili gitawag o paghari-hari o bisag unsa nga mga organisasyon ba, mahimo kang leader, mahimo kang presidente o unsa pa diha maigsoon nga dili gid ka maghari-hari, dili ka magbuot sa tanan nga desisyon o mangani mga kaigsuonan nga doon na kay gitawag og advisor, doon na kay sekretary, mga opisyalis sa imo nga nahimutangan. Adunay mingwats karon bago pa lamang mga kaigsuonan nga si Ma'am Jovita Kalunsag, malim, may buntag sa tanan nga mga Kalunsag family, mga kaigsuonan. Sa inyo nga kinabuhi nga nagasunod sa ato nga programa. Ato ning ipadayon. Sa 4, inig abot na unya sa Pangulong magbalantay. Makadawat kamo sa mahimaya og korona nga dili muluban. Wow. Naagutay ganti. Natay ka paabot na to kahulat. Korona nga dili muluban. Korona nga dili malawos igsoon. Naingon diri. Kamu usab nga mga batan-on kinahanglan nga mutahon o sa mga magulang kaninyo pagpaubos kamong tanan o pag-alagad sa usab-usab kay ang kasulatan nag-ingon kontra sa Dios ang mga garbuso apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Laro dili. Kinsay kontra sa Dios? Garbuso o niya ang dili garbuso maigsoon katong mapaubsanon ug maluoy siya sa mga mapaubsanon. Biasa man ay ato pilihon. Ingon diri ang 6, ingon diri. Usa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Wow. Naagud ay gitakda ang panahon ng Dios. Ingon diri sa city, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman man kaninyo. Itugyan kaniya ang tanan kabalaka kay ikaw ug ako. Uabot biya ang panahon may igsoon nga mabalaka bining tao labi na wala nagoy masulod sa tiyan. Ingon diri sa 8, pag maigmat o pag mabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sa masaliyon nga nagulo, nangita o tukbunon. Kini si Satanas maigsoon, sige ra maguni sa libot-libot. Sa to pa wala kini magpalayo sa tawo. Kanunay ra ning nangita og bigil, kanunay ra ning nangita og higayon ba? Magsige ra naglibot-libot nimo maigsoon. Moingon na nga ay kini kay murag nakagayon ako. Ana na ni. Tanawon lagod siyo. Ingon si ang Diyos, dahil sa magkagikan, suri-suroy gugos kalibutan, naniid ko si muhang mga sinaligan. Ingon na ang Diyos, o niya, nakamatikod kang ho. Anak siya, murag naghinagmugay sila ba yung soon, di kay murag. Nag-indigay sila. Ingon ang Diyos, kita ka ni ho. Ingon po,
yawa igsoon nga. Oo, kita ko sulayo na to na, di ba? Di palikason ka na. O niya kinakabalo naman ang Diyos sa kinabuhi ni Job. Ingon sa sige, tistingin ang ato nga. Tistingin na sa Job, si Job. Pero ayaw lagwain kinabuhi. Ingon ang Diyos nga to Satanas. Ingon ang Satanas, panit sa panit, bukog sa bukog, di ba? Balikason yung gana. Niabot yung panahon nga gihatagag sakit siyo. Hubag magsugi kas laba-laba hangtod sa Limpolo. Hangtod iyang pamilya mingtalikod kay piti ng bahoa siyo. Di ikaw karon magigsuon. Imo bang talikdan imong pamilya o mauna na sitwasyon? Mga babae, mga lalaki, magigsuon, mga banag, mga asawa. Mao ba nay ato nga gisumpaan diya unya diya sa altar sa kaminion? Nga moingon ng pare, magigsuon, moingon ng pastor. Mag-uban mo sa kaharuhay, sa kasakit, balatian man, maayong panlawas, sa kawalan man, o sa kaharuhay, mag-uban mo hangtod sa kamatayon. Ingon pa dayon nagpay. Oo, padre, oo, pastor. Dungan pag yun. O pagani nakahumag istorya ang pastor o ang pare, may sun, yes, padre, yes, pastor. Awa, kaptig tuig magagsunan kina, may pagsulay. Kay kini si Satanas magkaigsunan, sige ra maginiglibot-libot. Nawalag oo pastor, oo padre. Wa man ka lang kaigsunan. Wa man ka panagang. Nakaigo mga kaigsunan. Nadala man mga kaigsunan. Ingon diri, mao hinungdan diri sa 9. Liko na ang inyong pagtuo, uksok klisiya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtotoo sa tibuok kalibutan, gisulayan usab sa samang alantuson. Jis, apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinugdan sa tanang grasya o nagtawag kaninyo sa pagkikambit sa iyang walay katapusang himaya, ubos uban kang Kristo. Maghimpit o maghatag kaninyo kalig-on. Kusog sukaranan nga dili matarong, iya ang gahong hangtod sa kahangturan. Amin. Asan ay ang gahong? Himaya o dungog sa Ginoo ra gyud oy. Ngadto ra gyud Ginoo ang himaya, gahong o dungog. Wow. Tingalis kalibutan kining atong dungog karon. Dili ni siya magdayon, dili ni siya magsigi. Ang atong pagkasikat, even o sa kakasikat nga aktor sa tibuok kalibutan, muabot yun ang panahon maikso ng imong pagkasikat na anay mo sikat po nga mas labaw ni mong sikat. Pero dasa diha nga ikaw na imong Kristohanon mga kaigsunan, dili si sister, si brother ang mutuboy nimo, kundi ang Diyos. Kinsa man ang Diyos. Diha na po ang lintunganay o imong sabton, kinsa man ang Diyos. Kinsa man si Jesus. Ako sa uning ato ang silimpan ikson. Ning init na ang palibot mga kaigsunan. Nalahi magudiri sa kabukiran kay kung magwalay ulan, perting bugnawa. Kay magtulo na hinuon ning sin igsoon. Pero mag-uwan, matudpas taga Cebu kung mag-uwan, di man sa magtuo ning sin. Pero mag-init hinuon maigsoon, binaglabi ng taas ka init. Pagkatugnawa yung pagkagabi o na napay hangin mga kaigsunan nga murag lobig pay Disimbre ya karon Marso na ron maigsuon. Hapit na mahuman Biyernes Santo na gani sunod semana. Sumad ron Biyernes Santo na maigsuon pitsa 29. Hapit na gyud mahuman ang ato nga bulan sa Marso. Una nga
Kada bulan may igsoon, kada semana, kada oras, nakita mo abot nga magitawag og challenge. Dunay mo abot na to nga pagkakaroon, okay pa ni atong lawas, pagkaugma, collapse na sab. Pagkasunod bulan sab, pagkasunod semana, kondisyon na sab. Mao nga ang atong lawas kalibutan, doon na yun ay kinagbanan. Doon na yun ay limitasyon. Apan diyas Ginoo mga kaigsuonan, kung ikaw o ako mugakos gyud sa kanunay siya mga saan, dili gyud kaniya pasagdan. Mao nga niining kalibutana unsa may angayan natong pakigpatukan. Kaya kinaiya magong ni Satanas, wa ko sa ilain nga pamaagi, maura gyud na ang pagsamo-samo sunod sa tao. O di ba? Ikaw ug ako maigsoon si sister, si brother, dili na nimo kontra. Ato bang nasabtan? Dili na nimo kontra, ayaw kontra igsoon. Kung dili ang imong kontra, ang kinaiya sa tao nga naa diya. Bisag ikaw ug ako na may kaugalingong kinaiya, mao na imong kontra. Mao nga nagisgot ang Biblia sa atong ibasa. Pagbantay ka mo kay ang iyong kaaway nga mo o ang yawa naglibot-libot nga ngitag matuko. Even mga Kristohano nga igsoon matuko man ini o dili ka bantay, pero makabantay mga igsoon na wow, usao man na pagtuko sa yawa sa imong kinabuhi. Even Kristohano ka dili ka basta-basta maigsoon nga matuko ini kay makabantay mga igsoon. Unya usa may atong buhaton igsoon, pastor, pastora, usa may angay na atong buhaton, di magbantay ta o pakigpatukan nato na mismo sa atong kinabuhi nga kaugalingon. Ikaw ug ako igsoon naago ni kaugalingon nga kinaiya. Di sab nimo ila og dakong rangko sa kalibutan. Ibin gani sa mga bisya o mga apostolis, mga apostol, mga ebangelista, mga pastor, mga pastora, na yun ng kaugalingon nga kinaiya. Unsa may kinaiya ni Satanas, di ba? Kita nasayod na ni Ana. Mao nga ayaw kontraha si sister, si brother, ang imong kontra kanang kinaiya mo na hinungdan, maunay atong pagkipatukan kanunay matag adlaw. Kay mahimo ganitang katawhan sa Dios na agoy mausab na to, na agoy mabag-o na to. Ang problema, kung mahimo tang katawhan sa Dios until now ug hangtod-hangtod way na usab, nakuha na to. Apan sa diha nga nahimo na kag Kristohanon, na agonay mausab. Di ba? Kani adto tingali wala pagkas tiilan sa Ginoo, bisyoso ka. Tingali kusog kang mo gamit og cellphone, na adik ka mga kaigsunan og katong salan tong dula si Jose. Mao ang taras manggod sa kalibutan, sa tao sa kalibutan, kanang gusto siyang mo-discover ba, gusto siyang musulay, gusto siyang mutilaw sa wala niya kasulay o katilawi. Tanawa ragod si Iba o si Adan, kinsa may nagtintal nila, di ba ang yawa? Mao kining ato nga gidiscuss, usa ni siya kadakong kahimuan sa tao. Ikaw ug ako bisan asa gani ka manarbaho, kung magpabiktima ka sa yawa, mabiktima biya ka. Sa mga banag asawa, ibin gani sa mga panarbaho, kay si Satanas may igsoon, gatuyog-tuyog rabi ana. Kung di ka kabantay, di biktima. Kaya lang alam may igsoon ka na imong bana, imong asawa, nagsigi, nagmonitor nimo, nagmonitor na nato, kada adlaw, oy. Maumagani sa kinabuhi sa tao igsoon,
kung magkalagyo mong bana o asawa, daghan ko ng mga sugilanon nga mga negatibo. Amen ba? Gani mga kaigsuonan, sa mga pagpanarbaho, likayan ang gitawag o kanabang mga sugilanon, labi na sa banag asawa, nga dili pa bati-bation nga ingon nga pananglitan na narbaho ang asawa, na narbaho ang bana. Dili pa bati-bation as kauban nga, hala, nag-unsa na nagwerog imong asawa, nag-unsa na nagwerog imong bana, naana roy kabit-kabit. Di ikaw sa maigsuon, mukalit sa kagkalami, inanarbaho ka magkaigsuon, hala, wa na. Ano man kay nagpadala man kasyawa, nagpadala man kas palibot nga nagsigig tuyok-tuyok nimo bisan ka may pinulungan. Ipauli karag-karagayin ka kay basig imong asawa imong bana na may naro naglaki, laki na roy ka karingking. Eh kumusta man imong trabaho di apektado? Kumusta man imong una-una di apektado? Maunay angayan natong ibutang sa una-una. Nga atong suklan kana nga mga kahimtang o sitwasyon mo na atong balantayan kay mao ba bukat tanaw ra ko sa nagabingkil ang mga gingarian batok gingarian pinaagi biyana si Joseph Maiso na bilanggo bisan nakita sa iyang amo mga igsoon nga laki nga nagserbisyo ang asawa man sabnip Putipar igsoon nga asawa sa hari. Nanintal man unta ni Joseph. O niya natintal si Joseph. Wa oy. Ikaw o ako igsoon na haraman na nimo. Bisag asa ka magpatintal ka og sa dili na nimo. Wa ko nakakita imong bana imong asawa ka unsa mo diha. Hello. Apan hinumdumi igsoon, ikaw ug ako bisag lagyo mo ang nagbuhat og sala atubangan sa Ginoo, mao manay mo atubang ngadto sukmanan, dili man ikaw nga gihatagan og sala. Amen ba? Ang nagbuhat man og dili maayo atubangan sa Ginoo, mao nay magsakripisyo. Hello, nakuha ba na to? Mao nga ikaw ug ako igsuon. Maunay dako nga pabor, maunay dako kay pribilehiyo sa tao nga naa na ka sa Ginoo, nga nahimo na kang mga katawhan sa Dios. Kay bisan asa ka, naa na kay insaktong pundasyon. Wow. Salamat sa imong mensahe, Ma'am Ines Oliveros Antipuesto. Ano na sa mensahe, amin. Tinuod manggod na. Dili ikaw mo'y makasala. For example, kay kining ba nag-asawa, bukat magyuni. Kay siyempre imong asawa manarbaho sa laing nasod, imong ba na mabilin? O ikaw ba na nanarbaho sa laing lugar? Imong asawa mabilin o imong pamilya. Naama na imong mga amigag-amigo mingon na naga. Hala, si Mari, si Pare. Kapila nagyuntaan na igsoon. Na mga pulupasiaw. Mawaktang dayon diyas trabaho, oy. Muingon dayon nga, asa naman to si Mr. So nimbolot na. Natanawan ako. Naangin ang operasyon, naangin ang trabaho. Kay maulagi na nadala sa hulog ni Parig ni Mari. Maunay atong bantayan din sa ato nga mensahe. Nakahuna-una ko mga kaigsuonan sa usa ka sugilanon, tinuod ni nga sugilanon kini kabahin bitag jelos, abughoan ba kayo? Nya diris kabukiran ba kaigsuonan? Bago mato silang minyo, tinuod magyunay dili na ko ini-mention. Dili masabdirisan ko sa tanay, pero naaras sa Sigbit nga city. O sa kasugilano,
sugilanon kay minglabay man nga sugilanon, mingon gani kang sugilanon, minglabay na nangagayutan. Asawa abughuan kayo. Onya, bisan mo ato baol, awayo ng bana. Magkaingin, magtrabaho, awayo ng bana, ikson. Kung naunsa mo ng asawa, kay kining pangabugo. Ayaw ikson. Ayaw paharian as imong una-una ka ng pangabugo, oy. Kay maunay makaguba sa imong una-una, bisan kung saan, maunay makahugaw sa imong una-una. Onya, di man siya katrabaho bisan atos baol. Kini uli awayon man siya mga bukuman, muingon man, gaabot na po ka dito sa imong kapit sa imong asawa, o sa uban ba eh, naunsa man ang mungod. Mo atoros baol. Ang problema mga kaigsunan ko sa Ginoo, giusap po to siyang bana mga kaigsunan, ngano masigi masabtong pangabuko. Hello, ikaw ug ako ba nag-asawa, kamo orang duha nakabalo sa inyong buhaton aron ang inyong relasyon mas mosamot na kaligon. Dili man na malikaya tanaw ra gud ato gibasa. Nga si Satanas, ang yawa naglibot-libot, nagitag matukog. O nang matukog ka, kay naa magyud ang imong kauban. Amigag amigo nga moingon man na nga. Ayay, si Marik si pare, wa na gyud ron. Taasam ng imuhang pressure, blood pressure, ikson. Mawagtag yung kasi mong trabaho. Taon. Ang imong gidudahan mo nas ginawa na nimaho na lamang tao agupo. Nagsakripisyo, nag-antos. Mga bana, mga asawa, mga anak, mga ginsakupan sa panimalay. Dapat pakigbatukan, pakig-awayan nato mismo ang atong tawhanong kinabuhi. E naalag yun nato, naaras atong kabalingon, ilabi na sa itawag of jealousy. Maunay makaguba sa imuhang pagkatao. Mao nga sa diha nga nahimutang Kristohanon mga kaigsunan, unsa may angay o dapat natong uspon. Kay uspon magyun ni nato kung mahimo uban ang tabang sa Ginoo, maningkamot magyud ka. Labi nas mga asawa nga mga abuguan, muingon dayon nga si Mari si pare na mo to'y gilasti dito. Kunya wala ka kabalo mga kaigsuonan nga iyari ng relatives ra igsuon man na or parente or nakisakay lang na maigsuon, ingnon po ang nga kasugilon na pertir pa itong pagkasikit-sikita. Nagunsa na nagweto sila. Ikaw sa may igsoon nga nimsak, nitaas imong dugo. Pag-ulis imong bana, sinong bagay. Daw sa mo ba dito? Pag-ulis imong asawa, mauna na. Iman ang magbuhat o dautan, mga tubang na sa Ginoo. Ikaw nga gibuhatan o dili, mayo. Maunay panananginan sa Ginoo. Ato ning basahon ang Kolosas Kapitulo 2, versikulo 20 ngadto sa 23. Pagbantay o pagkinabuhi uban ni Kristo. Pagbantay o pagkinabuhi uban ni Kristo, kasi si Kristo may igsoon, si Jesu Kristo nagbantay biya. Paminaw niya nga murag di man ni makatabang nako si batoy. Tanawa lang si Jesus mga kaigsunan nga dunay mga sitwasyon nga imuha kahangayan imuhang tunan. Dunay mga panahon nga gikontrata siya sa mga tao, nga ihulog siya sa pangpang kay naglagot ang mga tao sa mga mensahe nga iha nga gipaabot mga igsoon. Nahulog to si Jesus mga igsoon ning sarurong to wala oy. Ning musot to siya, ning sipat to. Ato ni nga pasahon ang Kolosas. Gikinahanglan mga kaigsuonan nato ni nga paningkamutan kining ato nga pagka tinawag nga gitawag pagka katawhan sa Dios.
Niingon diri ang Kolosas Kapitulo 2, versikulo 20 kadto sa 23. Ato ning basahon. Naingon diri sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 20. Ingon diri sa versikulo 20. Pagkinabuhi uban ni Kristo o pagpakamatay uban ni Kristo. Nganong gihisgutan diri mga kaigsuonan nga sa diha nahimo kang iyang mga katawhan, gipatay na nimo ang imong tawhanon nga kinaiya. Tawhanon nimong batasan, tawhanon nimong kalihukan, gipatay na uban ni Kristo. Ingon diri maigsoon sa bersikulo 20 sa Kolosas 2. Ingon diri, namatay na kamo uban ni Kristo og naluwas nagikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutan. Ana espiritu sab nga naghari niining kalibutan. Mao nga diha sa Efeso Kapitulo 6 bersikulo 10 ngadto sa unahan, nga atong pagkikbugno dinis kalibutan dili pagkikbugno sa tawhanong usok kundi pagkikbugno diha sa mga espiritu sa kalangitan. Amen ba? Kaya ang atong kinabuhi may igsoon mintras buhi pa ta na tay espiritu. Kaya kung wala na ta espiritu, patay na ta o ito na tas minteryo. O di ba? Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Raymond Candelario. Amin, maayong buntag pastor o sa tanan nga nagasunod sa imong programa. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Dili manggod kontra nimo si sister si brother. Ang imong kontraikson kanang naa sa sulod sa tawo. Pagkibugnoin ang mga kaigsunan mo ang mahinungdan gani ang mga tao mga kaigsunan nga makasabot sa pulong sa Ginoo. Kanunay nang mag-ampos Ginoo, Lord. Iampos si sister si brother. Ako nun sa may iha nga nahimo nga mga kasaypanan sa imong atubangan. Wow. Imong iampo ayaw kontra oy. Ayaw basli mga kaigsunan o kalagot, kundi i-enjoy ang imong kinabuhi. Unay tinuod nga Kristohana. Diba ang imong kinabuhi mo ikson bisag napakas problema? Ang matod pa sa mensahe ni Sister Jilay mo ikson. Blessed morning, Pastor. Malipayon pas mga anak sa Ginoo. Tinuod ba ko na? Ikaw o ako maikson, malipayon lang yun ta. Ayaw, naapakas problema, naapakas kawalan doon, magkukugul-gul pa ka maikson na. Samot yun tang alakan si anak. Anawala ko dili maikson. Namatay na kamo uban ni Kristo og naluwas nagikan sa mga espiritu nga naghari nining kalibutan. Kaya naama ko espiritu sa mga mohari sa tao. O, niingon dire sa unahan. Nato ni padayon. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo nga daw iya pas niining kalibutan na di ba nikisgot ang Biblia apan nganong nagkinabuhi pa man gihapon kamo. Kung nahimo na tang mga katawhan sa Dios, dili na ta karapat-dapat, dili na ta angayan, dili na ta bagay nga magkinabuhi sa kalibutan nun, nga kinabuhi kalihukan sa kalibutan nun. O diba? Tanawar ako ni ingon diri. 21, ingon diri, ayaw pagkupot ni ini. Nganong matuman paman kamo sa mga tulumanon ingon sa imong pagkakristohanon nga igsoon sa diha nga ikaw nakakaplagnas nga matuoran di atris nis mga kristohanon o nangalagad na sa diha nga ikaw gilubong na uban ni Kristo, gilubong na ang imong kinaayag batasan uban ni Kristo. Imo pa ba nang balikon? Imo pa ba nang iabin mismo sa imong kinabuhi? Dili na. Ayaw na, hikalimti na, taligdi na, ato ba nga ang bagong kinabuhi? Wow! Isulay ko no mo pagdaros diris bukid, magsige mo lingi-lingi, di ba kaning imong tudling, mura na ka nagsawa,
labi nagmagsurko mga kaigsunan sa mais, madarog apil ng imong mais. Nga naman magsige magaglingi-lingi. O niya ang kalabaw mga igsoon, labi nagkalabaw nga bago nga gidaro. Ay magsige nagsibat-sibat. Ikaw nga gadaro mga igsoon, magsige sa kaglingi-lingi. Di na kung sa may imuha nga gitunling o kung sa may imong gidaro, naapil o kadaro ng imuhang gisurko. Ano na yung mensahe si Brother Raymond? Tinuod maguna. Mao nga dinhi sa atong gidiscuss karon, ayaw na, igo na ang atong kinabuhi kani atong maigsoon na punos kahilayan. Sokal si Galerio unsa padagpay lisan-san sa tabuan, hantang tari unsa padayang maigsoon nga karanrakas kalibutan. Unya nahimo natang Kristohanon, imo ginagtaligdan. Amen ba? O sa imong pagpatalikod, dili biya ang uban may mapulahan na tinuod dili. Ikaw biya. Usa sa ato nga mga kaigsunan, dili ra nako na i-mention. Nga ningingon siya sa pastor tinuod yun ha. Unang sa diha nga nahimo siyang Kristohanon, nakapundar nagkaugalingon nga balay. Nakapundar nagkaugalingon nga panginabuhi at bisag wa pay kaugalingon pamilya. Wow. Grabe no. Mga batanon mo nang inyong ibutang sa inyong una-una. Kaya ikaw ulit tao, dalaga, bisyoso ka pa. Wag yun kay matikog, inig kami ninyo. Na, maogin ay mahita po. Munang bliss ko sa mga tao, ilabi na sa mga ulit tao, nga manarbaho sa layo. Ang ilang paghago, ang ilang pagsakripisyo, sa diha nga nangalagad sila sa Ginoo, na ako'y makita ng mga butang na sa gitawag o good output. Wow! Apan sa diha mga kaigsunan, sa wala pa sila nangalagad sa Ginoo, wala pa nila gisurinder ang nilang daang pagkatao diya sa pagpangalagad. Ay nahot, kung sa walang man ang walay nahot, way na pundar pa, way nakita, way natigong, way nahimo ang pagpanarbaho kundi problema mooy naguna. Ining atong gibuhat igsoon, dako og dako ning kahimuan sa tibuok kalibutan. Dili lamang usad duha o pila pa ka mga tao nga mo-text nato sa messenger impersonally. Muingon sila, pastor, salamat sa Ginoo. Pero ayaw si pastor pasidunggi igsoon kundi ang Dios pasidunggi. Kay kaming mga pastor, mga pastora, igo raming nagwali. Igo raming nagpaambit sa mensahe si Ginoo, naggiya kaninyo, naggiya sa tao kung unsay dapat nimong buhaton, unsay dapat natong buhaton aron ikaw ug ako dili maalakan si sa tanan natong trabaho nining kalibutan. Igsoon nining ato nga programa, wa ta nagtudlo nga ang tao maalaot, wa ta nagtudlo nga ang tao malimin sa gitawag o mahimong sakripisyo pinaagi sa kalihukan nining kalibutan. Dili nato kontra ang tanang tao, kundi kontra nato ang kinaiya nga iya sa kaaway, nga mao ang yawa, nga kanunay naglibot-libot sa matag tao nining kalibutana aron mangitag pamaagi nga ikaw ug ako masipyat o usa lamang kasipyat. Tanawa lagod si iba usa kasipyat, pahawa dayon sila sa tanaman sa init. Maunay pinagkabalantayan sa kinabuhi. Igsoon, ingon diri ako kining Osborn sa pagbasa, namatay na kamo uban kang Kristo og naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari nining kalibutan. Naaday mga espiritu
nga naghari nining kalibutan. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya kamo niining kalibutan. Ingon sa unahan, nganong nagtuman paman kamo sa mga tulomanon, ingon sa 21, ayaw pagkupot ni ini. Usa ni siya kapulong, ayaw pagkupot, ayaw paghikap kay muhikap gani nga tanawa si iba ning hikap. O niya kay niingon man si iba, bikan nindot magkanon eh. Wow, kaon eh si iba mingson, pagkaon niya, wow, naana apli dito ako una-una. Lipay si iba, oy. Paglantaw niya kay nahubo naman dahil siya. Pagkaon niya maikson, ingon pisa, besula adan, akong mahal ko. Salamat sa Ginoo sa imo nga kinabuhi, Ma'am Nurse Boyan from Bohol. Unang ikaw og asbana og asawa, naramag yun na ninyong duhaman ang inyong pakigrelasyon nganong ang sawa og ambana mangitag lain. Tanawa na kus kalibutan mga kaigsunan, kanang pasiaw maigsuon mo ingon dahil ang asawa bana, ay di magunay siya kabalong budala, nakasabot na mo. Mao magani ang Biblia mga kaigsunan nagtukan, unsa bana, unsa asawa nga masatisfy kamong duha, mao naman na. Pero ayaw ipanugid na suman mga kaigsunan, kay moabot ang panahon mga kaigsunan, labi na nas inom-inom ato nas hubog-hubog, muingon man nga bisan agatistis labi na ato nas bahak-hakay nya mga limot na even ang iyang kaugalingon, wala na niya na madipinsay. Ug unsa inyong gibuhat, unsay buhat ninyo sa tako, kay magkatawa dahil na mga kaigsunan, kay maglawi naman. Hello, mao man na tanawa lagod si Iba si Adan sa pagkasala ni Iba. Apel pos Adan, oy. Ingon diri, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto. O 22, dili na magpulos kining tanan, human na kini magamit. Nausaho man ang mga igsoon. Mao magani ang tao mga kaigsunan diri sa sitwasyon sa dalaga o ulitaho. Sa diha nga amo sa kaulitaw, aduna say pagka-interes sa usa ka babae. O niya makuha na ang iyang gusto ngadto sa usa ka babae. O niya ang iyang interes kalantaw lang siya sa usa ka matahom nga babae. O niya wa siya mahigugma. Pagkahuman anak mo igsumingon man nga, ay ato ana po ilain. Nausao man na. Mao magani ang imuhang kinabuhi na ang tinuod nga guma. Tulong ka buta nga diskutan sa Biblia, ang gugma mo pinakabukan o pinakaanindot sa tao. Kay bisan ang imong kaaway kung naa kay gugma, wow, ang imong kaaway makahimo ka pagkigugma. Imo nang mabuhat tukan bidaglory, mahimaya ni mo ang Ginoo. Tanawa si Jesus nga nagdupa dito sa cross. Ningingon siya, amahan ko, pasayloas sila, kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Ikaw, Kristohan, imo ba mahimuni sa imong isigata? Imo bang ipasaylo ang nakasala nimo? O niingon ka, kung abot ratas na kong cross, wala. Higugmaa ang imong isigataw sama sa pagigugma sa imong kaugalingon. Mauni atong pakigbatukan, mga pinangga. Sa diha nga ikaw na imong katawhan sa Dios, unang-una nimong pakigbatukan ang imong tawhanong kinahanglan batasan. Kay maunay pinakabukat sa tao sa kalibutan. Apan kung imo gani nang makipatukan, imo nang makontrol, wow, enjoy ang imong kinabuhi. Kampante ka na, kontento ka na,
in what do you have today? Kontento ka na sa imong kahimtang kung unsay mong nakita, kung unsay mo imong gikaon. Nagtundlok ba ka, nagtamlak ka ba, nag-asin ka ba, unsa ba? Apan ang tinuod na si Jesus sa imong kinabuhi, kay siya na mo'y naghari. Wow, kontento ka na. Ano na minsahe si Brother Raymond Candelario from Cavite City? Amen, praise God. Tinuod ka na. Ang tinuod nga adunahan sa kalibutan, kontento sa naan niya karon. Kontento sa unsay kinabuhi nga iyan na tagamtaman ining kalibutan. Apan kung ang tao diskontento, siya mangita, maningkamot, musakripisyo o maghagok pag-ayo kay dili lagi kontento. Ato ning ipadayon, ayaw paghikap ni adto. Nung diri sa 22, dili na magpulos kining tanan, humana kini magamit kining mga sugo o mga pagtulunan nga gibuhat lamang sa tao. Tao lang di ay nagdesisyonan. Ang imong pagtulunan doon na mga kaugalingong pagtulunan. Ikaw ug ako sa imong kinabuhi na ayaw gyud pagdinay. Di mo ingon gani ka, wa kay kaugalingong pagtulunan sa imong kinabuhi. Baka kung ginang tao mo ingon ana. Kay kasagaran biyang tao sa kalibutan mo ingon biya ka. Wagil ko kasala pastor, more pa more. Ana pay action kay so. Saksi gyud ang langit, napay saksi. Ayaw kong istoryahan na oy. Ikaw o ako, sure ka? Unang ningingon diya sa Ecclesiastes mga kaigsunan kus Ginoo ka. Ayaw ko uwata. Ang Ginoo, ayaw uwata yung isig katao. Tingali mauwat may isig katao. Pero ang Diyos, yun mo mauwat. Tanawa ako ng sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14. Ngayong gibuhat sa tago, gibuhat sa dayak, mauna ibutag sa imong una-una. Mga ba nag-asawa, nga magkalagyo, wagigsunan sa pila ka mga tuig, pinakabulan o nanarbaho mo. Dili man na malikayan, magkaigsunan, nga magkalagyo mo. Nana man ninyo, nana man nato igsuon mo, magbuhat pagkagdili maayo. Samtang wala imong asawa, samtang wala imong bana, samtang wala kasi imong kagulingon imong panimalay. Pareha man na. Ang manarbaho magbisyo, ang mabilin sa magbisyo paora na. Ato ba nasabtan? Sa atong kinabuhi ni kalibutan na bisag mo abot pa tang Kristohanon ato ba kas mga tao bisag ay abot pa nang ibisi binubunsa pa. Apan pamatud-an man ang mga kaigsunan, ang resulta kaya tinuod kay Kristohan ang kinaanom ano na may kausapan. Wow, bisag dili pa na mo i-diskurso, bisag pag dili pa na mo ibutag og narrative record, pastor mauni pastora kay makita naman na si mong kaugalingon, makita naman na si mong silingan, muingon man na wow kani adto kinis brother grabe kay ni oy. Ang ubanay mo judge nimo, ang ubanay mo dai nimo, dili na mistil ikaw pa'y mo dai. Klaro dili na ikaw mistil mo ay mo desisyon sa imong kinabuhi, kundi mismo ang imong silingan, ang imong isikatao, ang imong masig ka magtotoo, mulaban na nimo, musimpatiya na nimo. Ingon diri magkaigsoon nato ni ipadayon. Tanawa ra ko diri. 22 dili na magamit kini mga sugo o mga pagtulunan nga gibuhat lamang sa tao. 23 sa tinuoray daw may kaalam sila sa ilahang pinugos nga pagsimba nga ilahang namugna. Ana ay mga pinugos nga pagsimba nga namugna sa tao. Gawas nang magod ang tao mga kaigsuonan nga mutuo-tuo ba, musimba-simba ba, muingon man ay
Gikan ni siya ako ning simba ko ni mao man ni nakatabang. Mao nga ikaw ako kung mo tabang kasi mo isig ka tao igsoon. Ayaw pag-abot ni i-glorify ka sa imo ang hatagan. Ang mo glorify nimo, ang mo balos nimo ang Dios. Ingon diri mga kaigsunan, ato ni padayon. Daw may mga kahalam sila ang ilang pinugos nga pagsimba nga ilang binugna. Sa taphaw nga pagpaubos, tanawa na ko. Naaday taphaw nga pagpaubos. Na sao man na. Taphaw nga pagpaubos ba? Kung baga mga kaigsunan mato pa ni Jesus Christ, tig baka arong ignon. Na sa imong atubangan, nindot kay gitawag og smiling face. Nasalam ko ng smiling face, pastor. Kalatawan managnaong ko nimo nang mubaro. Nga nindot kay mga pahiyong, nindot kay katawa. Pero pagkatalikod, mauna. Dili na ako na istorya. Pero na ko'y tao mga kaigsunan, naghinungdom ko sa among inaon kaniadto. Kana magpadulong ka, mahadlong ka oy. Magpadulong ka muragog manumba mga kaigsunan. Pero grabe po kayo mo hila ko eh. Na may mga tao mga kaigsunan nga istura, kadlukan, murag manumbag ba? One time mga kaigsunan nagkuha ko og order. Layo pa ko mga kaigsunan. Nga batanon pa, bata-bata pa na ako mga kaigsunan siyempre kay manumbag pa siguro nito. Nasinisag tutok na ko ba? Unya usap-usap siya ka delivery di ay mga kaigsunan. Adol-dol lang ko mga kaigsunan, kapasiklap lang ko kay basig manumbag ba di sotoy tagdalaga. Balihot na ito. Ang problema mga kaigsunan sa pasihaw ba? Magkakita ka ni kag-away mga kaigsunan. Ay talikod dayon, baking dayon. Lingkod ko mga kaigsunan. Istorya siya. Minaw pasiklap lang ko mga kaigsunan, galantaw ko sa item, kaya nagkuha man ko ato. Sa to'y akong gikuha electric tingali ito mga kaigsunan nga akong gi-order. Ingan siya. Kaya namdamra ka na ako, sir. Isuga pa dyan. Taga-asan na ito mga kaigsunan. Taga-tanahe tingali ito mga kaigsunan. Taga-nyum na. Hingin ko. Kurang nakamayong na ko ni mo. Ako sa kikinan ba? Ingan siya nga. Estudyante magugunin mo. Kaya nakumaw ba? Dito lang ako mahandlong mag-exor kaya nagpailaman. Sa nalimot ay ka na ako. Nagpailan na siya mag-exor. Ko na ako yung estudyante ka. Parihan ni mo. At ikaw gina ito. Katawa sa exor. Nausap yung itsura eh. Kaya tingali. Sa taas ng mga panahon ba, nausap na sa ako ang itsura. Kaya nagwapo naman ta. Anak na ko. Dili na ba'y kakailaman kay eksunan? Kanang imuhang mga kaila karon eh. Pila nakatuig. Samot og hindi kakita nimo mga eksoon nga nakatrabaho na indot nga trabaho mausapin ang itsura anak. Mura pinay ma-artista mga kaeksonan, ma-aktor na magkakita. Hala. Di mo man ay mentalidad sa tao sa kalibutan nga makita lamang sa gawas. Pero di man ang kilanta sa Dios ang imo kasing-kasing unaw sa labutan kun haong man sa pulong sa Ginoo. Wow. Ingon diri mga kaigsunan tanawa ra gud. Ingon diri. Daw may mga kaalam sila sa ilang pinugos nga mga pagsimba. Ana ay pinugos nga pagsimba. Tawhanon bang panagsimba? Ilang pinugos, ilang pinugna sa taphaw nga pagpaubos. Dali taphaw nga pagpaubos. O sa hilabihang pagdagmal sa ilahang lawas. Apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailigon sa lawas. Naunsao man na adi ay di ko na malikayan. Taphaw nga pagpaubos o kilabihang pagdagmal sa ilahang lawas. Naunsa man ang pagdagmal sa imong kaugalingon nga lawas. Iba ka ng mga bisyo. Ikaw mismo nagpatay ginahinay sa imong lawas. Pagdagmal. Naunsa man ang pagdagmal? Pagpanamas-tamas. Unsa man pagdagmal sa imong lawas sa imong pisikal, sigarilyo, tabako,
inom, kwarta, sugal. Kanang sugal may igsoon usa man ang pagdagmal. Ipagdagmal na si mong panginahanglan sa para si mong pamilya. Kadaghan kay mga pamilyang mga bungkag may igsoon pinagi sa sugal oy. Kawa na ikapalit og bugas para sa iyang mga anak. Mga anak may igsoon naghut-hut na sipon, naghut-hut na kaning short may igsoon perti ng baga sa buli kawa na kaatiman sa iyang mga anak nga gagmay. Kaya gitiman kining sugal. Mao na pagdagmal. Hello, muna bitahan ang magkinabuhi ta nga mahimot ang Kristohanon. Pero wabitan ang hukom. Wabi ko ning ingon maigsoon ka ng mga tao sa maniana. Malaglag na, dili na maluwas, naapatay kaluwasan. Kay naapatas kalibutan maigsoon, ikaw ug ako lamang tinud-anay. O gikinahanglan mo surrender na ta karong panahon na. Natagi ko ninyong kamay panahon ang sitwasyon mga kaigsunan sa diha nga nalimin mo sa kahilayan. Isulay ko na ninyong pila ka tuig o itandi sa ninyong kahimtang sitwasyon nga naamos kahilayan o sa diha nga wala na mos kahilayan. Itandi lang ko ninyo mga sugarol, mga bisyoso. Sa diha nga wala na mo'y bisyo, itandi na sa kaniadto sa inyong kinabuhi nga bisyoso mo. Kay kadaghan kay mga tao nga nahimo nga Kristohanon karon, muingon gina, tinuod gina pastor. Dili ko muingon ana nga ako mo'y nagulo-ulo nila. Kundi sila mismo mo testimony, muhatag o kadaogan. Nga muingon ang mga tao kaniadto pastor nga sugarol ko. Kusog ko muatog hantakan, muatog ko sabungan. Wa gyud ko oy napundar bisag ultimong short na bali ning relos. Ultimo akong mga anak dili na ko katagan sa insaktong pagtagan. Kay ngano man ang gitagad, ang manok man gihaploy. Si sunoy man maigsoon kanunay gihaploy. Ang asawa wala na haploy. Hello, maingon na lamang asawa may pay hinuktan. Gihaploy pa, pero ang asawa wala na haploy. May pay latan eh. Lata ning hinuktan ning soon. Pero di pag kinaon, usa kasugilanon mga kaigsunan. Ingon na agbanag sugarol kayo hinuktan. Aw niya naningil na igsudan. Kaya kay astig mag-asawa maigsoon. Ingon na agbanag. Unsa may sudan? Ay, natanawa diha sudan din dat kitag sudan. Manok. Asa magkagmanok? Wow! Anak di ba na may suon? Pwede magbisyosoha niya. Lamig kaon. Kaon na galamit ka ng mga bisyoso may suon. Kusog kayo na mo kaon biya. Wala ko na muy-muy ha. Kusog kayo na tinoo dili. Maupo na magpaisog-isog diyas pamilya. Maupo na paghari-hari may suon. Hasta mga anak maglagot na lamang. Ingon ang bana, agad wow, udah ko ka wow. May kinikip, asa ba ka nakakita nini? Nakaon na yun, Mekson. Ingon na yung bana, kini, sudan. Nilatan lagi ni, dako pag yun. Yaw, kasi kabalo, Mekson, gawa na may mahli mo, silpi. Ako magkaon, Mekson, ngita sa siya ginuktan. Asa ba akong ginuktan? Matabog niya, kato na yung mong gikaon. Kasi kapingong gusto. May pailatan. Kaysa uban o niya maglata. Mapildi ka pa maison. Hasta pa imong buhonan nga para ibugas na pildi. Pag uliwanay malungan. Tinood dili. Tinood kisay kaluglugan. Ikaw. May sulay ko nun yun. Kining atong programa mga igsoon dili ni kadakutan. Kaayuhan dyan eh. Wakta nagigo, wakta naghukom. Ikaw ug ako samtang aduna pay panahon. Pwede ka pang magpag-o. Ang tao
habang may buhay ay may pag-asa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Ronald Repel Vlog. Good morning, Pastor, watching from Lunoy. Wow. May buntag kanyong tanan diha from Lunoy, sa tanan nga mga Ampone family, sa tanan nga mga Repel family, mga kaigsunan. Igon sa manimo to si Lolo Pedro Repel o si ex-Captain Josie. Ako ang mga amigo diha, mga kaigsunan, nga si Rowel Repel, mga kaigsunan, o si Josie, si Repel, mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Ampone family diha sa Lunoy o sa mga Bohol, tuwa pa to'y mga Salazar, tuwa pa to'y mga Armamento, o unsa pa to'ng mga apelido diha sa Lunoy, mga kaigsunan, kay sa year 2008 gikan sa 2004 diha mata nag-eskwela, mga kaigsunan, gikan sa first year high school under sa fourth year, kay wala pa may senior high school kanyan. May buntag kanimo diha, Brother Ronald Repel, nagasunod sa nagwatch karon sa atong programa. Tinuod magunay so. Ang atong oras karon alang sa kasayon sa tanan. Apit naman day alas 6 naman day kapen. So salamat sa inyong pagkikuban ato kita sa mga pagtumbaya sa atong mga kaigsunan. Ay lagi mo kag-ulik so labi na sa mga bisyoso. Ay mo kag-uloy. Sulay ninyo. Ay dili lang usa duha ka tawo na mismo ni testimony nato. O dili kumutumok-tumok istorya oy. Kapoy kay na magtumok-tumok tag istorya, kawala nagbasis Biblia. Kita mo'y paninglas Ginoo. Kita mo'y pagkasado. Kita mo'y dagdagan sa tanan. Pero sulay ninyo. Uspa ang dagan sa kinabuhi. Uspa ang dagan aron mausap o mismo ang imong pamilya. Pana nga bisyoso, asawa nga bisyoso, sulod mo sa pagpangalagad sa Ginoo. Di ba mausap mo ang dagan sa kaimtang sa inyong kinabuhi. Muingon yun ko anak. Salamat sa Ginoo sa imuhang mensahe, Brother Ronald Repel. Lisura bitaw sa sugarol, usahay mabugdol o si Aur. Tinuod maguna. Doon ay mensahe si Brother Ronald Repel from Lunoy. Tanawar ko nang iyang istorya, yung komentaryo diri sa mga sugarol. Ingon siya. Wala siya ning-ingon maigsoon nga sayo na sa ninduta, di ba? Ning-ingon siya lisura bitaw. Kana nga pulong maigsoon, ikaw kang ko mga bisyoso karon. Wa gyud mo ka feel ana. Wa gyud mo ka feel, wa mo kabati ana sa kalisod. O nagpakabuta-bungo lang yun mo sa kalisod. O kontento ra mo sa inyong kalisod karon, ibin ang imong pamilya nagsakripisyo. Hello, tanawar agad sakto kayo biyan ang imuhang mensahe, Brother Ronald Repel. Ingon siya diri, lisura bitaw sa sugarol, usahay mabugdol, o usahay mo daog, mamuhol, o mapili, magpakiso, manuhol o mapili, magpakiso. Pero wag yung sugarol man kay sunan, nga naguna-una ng mapili. Tinood ay maray, sakto. Kaya kung naguna-una na siyang pili, di na mo atong tabuan, di na mo atong tapok-tapok maigsoon, di na mo atong sugalan, di na mo atong tarian. Naguna-una ako nagpili. Ang guna-una na daokoy. Duhara magunang resulta ana, na ipapili, na imudaog. Puingon ko sa inyo hakaron. Ikaw mismo nga nakadaog sa sugal, ikaw nakahatag o kaguol sa napildi nimo. Klaro dili. Sa panahon nga ikaw napildi na sab o napildi ka, ang nakadaog malipay mo bahaka kay nakadaog gikan nimo. Siyempre ikaw maguol. That is vice versa. Hinumdumi mga kaigsunan sa diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili ka pildi sa tanang panahon, labaw sa tanan ang imong gibuhat, mahimaya nimo ang Dios. Matag lakaw, matag buhat sa imong kamot,
malipayon ka ug ang imong pamilya diha nimo makita nga malipayon usab. Dalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Parang kita magkaigsunan, ari kita sa pagpadayon alang sa mga request awit magkalangit saglit ug oras nato taas naman mga igsoon. May butag ka natong tanan mga kaigsunan. Tara ning i-continue ang ato na programa alang sa mga kababayan. May butag sa tanan, may pagpamukaw mga kaigsunan, may pagpangabi ang ato oras karon alas 6:17 na sa kabutan. May butag sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon Visayas ang Mindanao Ibin sa laing mga nason. O sa tanan nga nagapaminaw dinhi sa Sinibig 95.3. O sa tanan nga nasunod nini nga nga programa, o sa tanan nga nagapabit nini, sa tanan nga nagashare nini nga nga programa, I declare blessing sa matagusan ninyo kamang kinanglan. May butag sa dapit sa kagpi mga kaigsunan, sa tanan nga mga Vito Sola family, sa pamilya ni Sister Beatrice Vito Sola, o sa tanan nga mga Buwagas family mga kaigsunan, sa pamilya sa kinabuhi ni Sister Gregoria Buwagas, o sa tanan nga mga Masida family mga kaigsunan, Nong Nilo Masida, o sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Rosa family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Hilat family, sa tanan nga mga Torres family, sa tanan nga mga Kabayay family, sa tanan nga mga Tagudog family, o sa tanan nga mga Sibumi family, o sa tanan nga mga Punting family mga kaigsunan, sa pamilya ni Mas Josephine, Brother Ato, Sister Alina Punting mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Ponso, Punting mga kaigsunan, o sa tibok ninyo nga Panghimalay. May butag mga kaigsunan kos Ginoo, sa mga Ilig family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Mario Ilig, sa pamilya sa kinabuhi ni Sister Roslyn, sa inyong mga tibok Panimalay. May butag kanyang tanang sa dapit sa country. Ilabi na sa dapit sa ilihan mga kaigsunan kos Ginoo, sa tanan nga mga Kabanag family mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong mga pagkasaron, Brother Melchor Karaling. Kung sa tanan nga mga Kadalin family mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan. Kining mga Kadalin family mga kaigsunan, relatives rin ni sa ako ang wife, parinter ni sa ako ang asawa mga kaigsunan diya sa dapit sa Manhuyod. May buntag kanimo diya Brother Melchor Kadalin. Doon na sa iminsay mga kaigsunan, may buntag sir. God bless you sir. Salamat sa Ginoo sa ato nga under sa ato nga klase mga kaigsunan sa Dabugan University exam. May buntag kanyang tanan diya sa inyong pag-eskwela. Ginoo lang kayo iniwa nga masalamatan o niya maning kamot sa diya. Tabangan nato si Papa, si Mama, si Brother, si Sister, ato makaulang na nag-supply nato, na nagpaidukar nato labaw sa tanan mismo sa atong kagalingon atong tabangan. Ang inyong pag-eskwela dili na kayuhan para sa uban. Makahatag, makapaambit ka pero dili na nimo ikahatag. Ikapaambit na nimo ikasir na, kapandili na nimo ikahatag. Di man ninyo mga estudyante ang kinaan man sa tao, dili na kapaghatag. Kaya kung ikahatag na magkaisunan, mawala ikan kanimo. Unang apingin na salin sa ganan sa matagusan. Sacrifice is the key to success. Ang pagsakripisyo may susi sa kalampusan, kalaugan sa tanan. May butag sa tanan nga taga-ilihan mga kaisunan, sa tanan nga mga Kabanang family, sa pamilya ni Brother Ronnie Kabanang, o sa tanan nga mga Arkisal family mga kaisunan diya sa Budiga, sa Pasto, sa Katribulo. Buntag usab sa tanan nga mga Bilog-Bilog family, sa tanan nga mga Urding family, sa tanan nga mga Palomar family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Artenia family,
o sa tanan nga mga Zero family, o sa tanan nga mga Kadukoy family, paring Sopronio Kadukoy, o sa tanan nga mga Kadukoy family din sa dapit nga nagapalibot din sa Sitio Balong. May butag sa tanan nga mga Villa Cantol family, usap mga kaisunan diya sa Pasto, o sa tanan nga mga Santa Ana family, sa tanan nga mga Tihana family. O may butag usaw sa pamilya ni Sister Lita Rubiti magkaigsunan diya sa Kapit sa Cantalaki. Ano na naglanog-lalo ang ipe-video sa inyo nga pantimay. May butag mga kaigsunan diya sa Proper Barangay mga kaigsunan. Ako nga mga pagtubayan ni David sa sayong kabuntagon na sa tanan nga mga Wano family mga kaigsunan tos Ginoo. May butag kani tanan diya, may butag usaw sa tanan nga mga Adjal family, sa tanan nga mga Caceres family mga kaigsunan tos Ginoo, sa tanan nga mga Generosa family, sa tanan nga mga Lampinig family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Estender family, sa tanan nga mga Sorinio family, o sa tanan nga mga Favorada family, sa tanan nga mga Gabonada family, o sa tanan nga mga Oro family, o sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Silva family diya sa Proper Barangay, o sa tanan nga mga Candelario family, sa tanan nga mga Balasabas family, sa tanan nga mga Vergara family, sa tanan nga mga Dandan family, o sa tanan nga mga Ilaw family, sa tanan nga mga Tipoko family, o sa tanan nga mga Cardosa family, o sa tanan nga mga Ampil family, o sa tanan nga mga Ramirez family. Mayong buntag, mayong buntag ilabi na sa dapit sa naga makaigsunan sa tanan nga mga Balsamo family nga kanunay nagasunod kung naglanog-lanog sa ilang panimalay karon. Absent FM 95.3 iya sa inyo ang mga kasing-kasing o mga dugan. May butag sa tanan nga mga Baldosa family diya sa dapit sa naga. Ay labi na dapit diya sa dapit sa lugar sa Nasulahan, sa mga Yagoso family magkaigsunan, sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso, o sa tanan nga mga Yagoso family. Ilabi na sa tanan nga taga Alangilan, sa sitio Alangilan, Barangay San Antonio, Tanay City, sa tanan nga mga Silva family magkaigsunan, sa tanan nga mga Torno family, sa tanan nga mga Patok family, o sa tanan nga mga Ramirez family. Dili sa dapit sa lamos mga kaigsunan, salamat sa Ginoo sa tanan nga nakasunod sa atong mga programa sa mga Karnika family Yagoso family mga kaigsunan sa kinabuhi ni Sister Vivian Yagoso Karnika. Dalanog-lanog ang FM radio karon diya sa dapit sa lamos. Kanunay kini nga naglanog-lanog sa inyong mga kasing-kasing o sa inyo hanggang mga dugan. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yudrasi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Ano na si mensahe mga kaigsunan, pakipli pastor, ikaw ang gusto o sa matag adlaw o talangkan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Norberta Yudrasi ato kining ipli, ikaw ang gusto. Tama di naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang, maging bahagi. O ang ikaduha sa matag adlaw salamat sa Ginoo kaigsunan ako na ning ipasunod ang imong request Ma'am Norberta Yudrasi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental.
ikaw ang kusog o sa matag adlaw o dalang ka. Salamat sa Ginoo sa imo ang pag-request sa mga awit makalang. Madayon ta mag-igsunan ko sa Ginoo ako kining ipadayon na mga greetings ni gikan kayo ni Sister Vivian Yagoso Garnica. Una sa atong programa mag-igsunan nato ni siyang yang i-series gikan sa mensahe hangtod na sa mga pangumusta. Sa mga Garnica family mag-igsunan, sa mga Yagoso family mag-igsunan, sa kinabuhi ni Brother Bibing Garnica, sa kinabuhi ni Brother Dibiro Litlit Gador, o ni Milit, o Dico, o sa mga pinalangga niya nga mga igsoon nga si Brother Bing Garnica, si Lito Garnica, si Leo Garnica, o sa iyang manghod nga nag-eskwela sa National Honop, Dumaguete City, nga si Inday Leslie Yagoso Garnica. O ilabi na sa iyang mga amiga, mga kaisunan, o iyang close nga higalan, si Sister Ara Berranio, si Jesslyn Turno, mga kaisunan, o si Liming o Tolentino, o sa iyang samuan, mga kaisunan, special samuan, mga kaisunan, nga si Brother G-Mark. Greetings from ato lagi nag-ibasa kanunay, mga kaisunan, Sister Vivian Yagoso Garnica from Lawas, Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. May butag sa tanan nga mga Erosino family, mga kaisunan sa Ginoo, sa pamilya ni Sister Jovelyn Erosino, sa mga Tintin family, mga kaisunan diya sa David sa Lamos nga kanunay naglanog-lanog o sipag kayo ang FM Radio sa inyo ang mga kasing-kasing o sa inyo ang mga lugar. May butag kaninyo diya Sister Jovelyn, sa imo ang tibok panimalay, sa imo ang husband, o sa inyo ang mga kaparintihan. Sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Romano family, mga kaisunan diya sa Labuas, o sa tanan nga mga Akabal family, sa tanan nga mga Amaro family, sa tanan nga mga Bohol family, sa tanan nga mga Santiago family, o sa tanan nga mga Estolonio family. May buntag sa dapit sa Tagalan, mga kaisunan ko Ginoo, sa Bai City, Sabahan, although mga kaisunan ang Tagalan sakop yun sa Sabahan, Bai City, sa tanan nga taga mga Kajinti family, sa tanan nga mga Abraham family, mga kaisunan diya sa dapit sa Tagalan, Pastor Abraham, mga kaisunan, diya sa dapit sa Palaypay, mga kaisunan ko Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan diya sa dapit sa Palaypay, sa tanan nga mga Salvador family. Bisan pa man sa dapit sa Narsiri, mga kaisunan, sa pamilya ni Nong Paterno, sa pamilya ni Paring Ani, maayong buntag kaninyong tanan diya sa dapit sa Narsiri. Sa tanan nga mga Olpos family, mga kaisunan, sa kinabuhi ni Nang Olya Olpos, maayong buntag kanin yung tanan, mga kaisunan. Sa tanan nga mga Reveal family diya sa dapit sa Nursery, sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Dante Rubiti, sa tanan nga mga Amparado family, sa tanan nga mga Amaranti family. May butag usab sa dapit diri sa area, mga kaisunan, diri sa Kamandag. May butag sa tanan nga mga Kadosali family. May buntag kanimo diya Brother Nestor Kadosali, sa pamilya usab ni Brother Florante Kadosali, sa tanan nga mga Kadosali family diya sa dapit sa Kamandag, sa tanan nga mga Amancio family, sa tanan nga mga Carigo family, o sa mga Silva family, mga kaisunan, sa pamilya ni Cao Junior Silva, sa pamilya usab ni Calvini Silva, sa tanan nga mas Chavez family, mga kaisunan, diya sa pamilya ni Dong Ramon Chavez, o sa inyong mga igso diya, o sa mga Romano family, pamilya ni Igso Victoria Romano, sa inyong mga tibok panimalay. Sa tanan nga mga Dahil family, mga kaisunan, sa pamilya ni Nong Asib, may buntag kanilang tanan yan. Diri kita sa dapit sa Pilipican,
ato mga kaigsunan nila. Headed by Pastora April Miaga Turan. Kumusta naman niya? Sa dapit sa Pilipigan, although mga kaigsunan, once naman lang kumuana niya aron sa pagbisita o sa pagpinasigay sa ato mga kaigsunan. May munta ka mo niya Pastora April Miaga Turan sa tanan mga Turan family o sa mga Aka family igsunan. May munta ka mo niya Pastora April Miaga Turan sa ibang atibok panimalay sa pamilya ni Brother Ganter Turan sa pamilya ni Nong Kitoy sa mga Turan family igsunan sa tanan ninyo nga sa tanan nimong mga anak. Ilabi na sa pamilya ni Sister Nining Panerio, sa pamilya ni Brother Bibing Panerio, Sister Aileen, sa inyo ang duha ka mga anak. Ilabi na mga kaigsunan sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Timpi. May buntag kanyang tanan sa inyo ang usa ka anak kaigsunan. May buntag usab sa pamilya ni Sister Maymay Moran, sa tanan nga mga Moran family nga ato nga mga kaigsunan diya sa kapit sa Pilipinas. Ilabi na sa mga dahil family, Sister Lorna Dahil na may buta ka ni mo diya, Sister Lorna Dahil sa imo nga tibo o pamilya. Sa tanan nga mga Babor family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Christopher Babor, sa pamilya sa mga Visitasyon family, sa pamilya ni Sister Beday Visitasyon, sa pamilya sa ni Brother Jason Laguniro mga pinangan. Ilabi na sa atong mga kahigalaan diya sa dapit sa Pilipigan nga kanunay nagasunod sa atong mga programa sa pamilya ni Brother Romy, Sister Bibia Diding Kabanan na kanunay na minaw din sa atong istasyon sa Shiny FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog sa inyo mga panimalay o sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga dughan. May butag sa tanan diya sa mga Kabanag family mga kaigsunan, especially sa pamilya usab ni Sister Evelyn sa iya na husband mga kaigsunan nga si Brother Inasario Inirsasiso Nursing Kabanag mga kaigsunan. Kanunay kuning namin sa ilang kanimalan o sa tanan pa mga kaigsunan diya sa Pilipinas nga kanunay nagasunod sa atong programa. May buta ganing tanan. May buta usab sa tanan nga mga Tumahil family. Sa tanan nga mga Robiti family mga kaigsunan, sa pamilya ni Kau Impong Robiti. Sa pamilya ni Kau John Robiti mga kaigsunan, sa pamilya ni John Pani Robiti. O sa tanan nga mga Garingo family, mga Muharis family diya sa dapit sa Pilipigan. O sa tanan nga mga Sakuban family. O sa tanan nga mga Sambilan family, sa pamilya ni Nong Densyo. May butag usab sa pamilya sa mga Buakas family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dom Felix na gamay nga may butag kanyang tanan diya sa mga dapit sa Pilipigan. Sa tanan nga mga Babor family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Israel o sa uban pa diha nga mga kaigalaan diya. Pwede lang yun mo kayo mga makapadalag mga mensahe alang sa ato nga pagtubaya. Unang kining ato nga gigreet karon dinhi sa ato nga programa sa Human sa Wali. Mga mensahe ni nga gipadangat dinhi nga gipaabot diri aron ato matagan og pagtagahan anytime sa mao nga Sa kumain ng mabutan, nakanunayan ang makabuban ng Ginoo. mao nga programa sa kahanginan sa FM Radio. Sa ating nagpapanahan ng Ginoo. Salamat sa Ginoo mo ni imong ikaduha nga request Ma'am Norberta Yutratsi sa matang adlaw. May buntag sa tanan nga taga-lawyer Tuyukan. Labi na sa pamilya ni Pastora Lokring Siray. May buntag kanimo diya Pastora. O sa tanan nga mga Kabanag family mga kaigsunan diya sa dapit sa Kapanpanan sa pamilya ni Pastor Kabanag mga igsoon diya sa dapit sa Kapanpanan. Dili sa Manialas mga kaigsunan tos Ginoo sa mga Arias family sa pamilya ni Pastor John Arias. O sa tanan nga mga Maldi family sa pamilya ni Kaurodi sa inyong mga anak Kaurodi may punta kanyang tanan niya. Sa tanan nga mga Silva family sa pamilya ni Gawanito Silva, Gawanita Silva, o sa mga Rio family, Sister Jovelyn Rio, o sa mga Villa Cantol family, diya sa David sa Kangkal, sa pamilya ni Sister Siasyag
Villa Cantol Edson dia sa Kangkal. Labi na sa pamilya usab ni Brother Arnolfo Villa Cantol. Sipa og danog kayo ang FM radio nini nga mga tagna. May buntag kaniyong tanan dia sa mga Villa Cantol family o sa mga Arias family, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias o sa tanan nga mga Moharis family, sa tanan nga mga Garingo family, mga Pinanga. Ilabi na sa tanan nga taga Nasindan mga kaisunan ko sa pamilya sa mga Plaza family yun. Sa pamilya ni Brother Jody Plaza, may punta ka ni mo diha Konsyal Jody Plaza ng mga kaisunan. O sa tanan nga mga Santiago family diha sa Dapit sa Sukuan. May punta ka niyong tanan diha sa tanan nga mga Domingo family, sa tanan nga mga Aguilar family. Although mga kaisunan, ato na di ay nalimtan ako diri sa Pilipigan mga kaisunan, nga kanunay usab nga nagasunod sa atong programa. Sa pamilya ni Sister Christy, Brother Jennifer Romeral mga kaisunan, may buntag kaninyong tanan na tungod kay kanunay silang nagasunod sa FM radio. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinamon. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Patrick Fritz Patrick Alcancia from Bolisong. Usap ni ka ato nga estudyante. Salamat sa ako ang mga maaktigon o makugihon nga mga estudyante mga kaisunan diya sa Dapong University sa kitawag San Nicolas Oriental. May butag usab kanimo Sir Michael pagidupon sa tanan nga mga pagidupon. Pwede tang maka-comments kung asa ta nagawats karon sa ato nga programa Sir Michael pagidupon na nagikuban-uban sa ato nga programa. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Brother Fritz Patrick Alcancia. Gikan kayo sa Bolisong Negros Argentina. Ano na sa mensahe mga kaigsunan ko sa Ginoo? Muna yung ikatulong nga request Ma'am Norvita Yutratsi dalam pananda. Pwede lang kita maka-comments, pwede lang kita maka-request awit makalangit. Nanini nga ito nga programa ay so. Ano na yung mensahe si Brother Fritz Patrick Alcancia? May butang pastor, salamat sa Ginoo nga nakamata pa ko o kitang tanan nga gihatagan o grasya o panalangin. Wow, ato kayo pasalamatan nga nakamata-pata mga kaigsoon. Pahimata-pata, ano na patay hangin nga nabuga sa atong mga ilong. Doon ay minsay si Ma'am Norvita Yutratsi, shout out Nelbert Yu o sa iyang mga pasahero. Wow, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Nelbert Yu o sa iyang mga pasahero karon mga kaigsoona. Nalabisan asa mata atong sitwasyon o kahimtang sa itong panginabuhian. Nagnegosyo mata, nagkarinderya mata, na masahiro mata, ka-drive mata, ka-eskwela mata, na narbaho mata sa opisina, nagtudlo mata, profesional mata dili. Basta atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamay. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon. Di anak yun ang ako nga pinalangkang anak. Ayay. Good morning, bibi. Naglahi pa si Papang ha. Naglahi pa. Salamat sa Ginoo sa mga ikatulong anak. Magsuhit-suhit maguni. Mag-live sa nikiya ha. Atong imagine nung sa pagkatuig kapit. Unang unsay akong trabaho. Maigsoon ko na. Gawas na maigsoon ni Papay lang. Kinakasabot. Ngayang papa doon ay trabaho. Wow. Ang imong anak igsoon kung imo nang matrining. Musunod gina. Ang mga nagtudloan sa insaktong pagtudlo. Musunod na nimo. Ayaw tudloig pag pinograhoy. Namo ko usahay maigsoon ang papa ko'y tapulan. Ang asawa ko'y kugihan. O yan na ko'y banang kugihan. Asawa ko'y tapulan. Unang mga anak tapulan. Hello. Bato-bato sa langit, mga ginikanan, mga papa o mama, you are obligation.
unsaon imo pag-obliga ng imong pamilya. Dili na obligasyon sa imong silingan, dili na obligasyon ni pare ni mare, dili na obligasyon sa ubang tao para pagmulta sa imong kaugalingong pamilya, kundi obligasyon na imo ang mga may butag sa tanan nga taga-Nasindan, sa tanan nga prioritar family mga kaisunan nga nagtanog-lanog ang FM Radio. Adya sa mga priorika family sa pamilya ni Sister Celia. Salamat sa Ginoo. Amo ni mong ikatulong nga request Ma'am Norberta yung transitan kanan. Ako niya ako ning ipli mga kaisunan hangtod may kinabuhi ako lang ning sumpayan na ison. Dahil sa mga kaigsunan ko sa Ginoo diya sa dapit sa Latawan sa tanan nga mga Limbaga family. Ilabi na sa tanan nga taga-kanghataw sa kabugan mga kaigsunan sa tanan nga mga Tanaid family nga lalo sipag kayo diya sa pamilya ni Brother Junol Tanaid. Maraming pasalamatan ang Ginoo sa tanang mga katawhan. Atong yung pasalamatan ang Ginoo. Dili nato pasalamatan ang tao kundi ang pasalamatan nato ang Ginoo. Una na itong pasalamatan ang Ginoo, ikaduha ang tao. Wow! Atong pasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi o pamilya ni Brother Junol Tanaid. Sa inyo man kinabuhi nga, kanong may nagasunod sa itong mga programa o naminaw kayo, dito sa Balog, nagasukat ang Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets. May buntagan yung tanan sa mga Tanaid family. Sa tanan nga mga pamilya Katubig family mga kaisunan sa pamilya ni Brother Rodel Katubig o sa tanan sa pamilya ni Brother Ros Villa Cantolya sa Kanghataw. May punta po sa tanan nga mga pamilya sa mga Malgi family, sa tanan nga mga Buagas family, sa tanan nga mga Romano family, o sa tanan nga mga Kalibo family, o sa tanan nga mga Matay family, o sa tanan nga mga Baldado family sa pamilya ni Paring Indoy Baldado Exam. Sa tanan nga mga Badoy family mga kaisunan ko sa Ginoo sa pamilya ni Brother Ernesto Badoy. Sa inyo mga exon sa pamilya ni Brother Artemio Badoy mga kaisunan. Sa tanan nga mga Umira family diya sa David sa Kanghataw sa pamilya ni Dong Roger Obira. May buntagan ni mo diya Dong Roger. Ako lang ni siyang kisumpayan o hantod may kinabuhi. Walang hantod may kinabuhi mga kaisunan ato lang yung servisyohan ng Ginoo. Sa imong pagmata, sa imong pagbangon, sa imong trabaho, kung asa man ka karon na destino, naman ka sa kabukiran, naman ka sa syudad, naman ka sa laing mga nasod, naman ka nakarbaho sa pinakalas ka nasod dinis ni mo kalibutan. Ikaw gipahimugso, ipakataw sa kalibutan kahit naasay katuyuan. Ikaw o ako doon natin katuyuan. Dili na ko agayan na mahayan si sister, si brother. Dili na to agayan, mahayan na to si papa, si mama na nagipakataw sa kalibutan nga gitawag og pordoy. Dili na pordoy oy, dato ta kay naapatay ginhawa. Ikaw ug ako hinumdumi ang pinagadato sa tibok kalibutan kung pinto sa tanang butangan niya ug naa niya karon. Maunay dato. Kung dato tas mga butang ug diskontinto ta magpakadato ta pagsagot ug kana atong talikdan ug biyaan kung moabot na ang kinutbanan sa itong kininhawa nining kalibutan. Mga butang, mga kaigsunan nga imong talikdan kung mawagtag na tas kalibutan, awayan nas na habilin. Muhatod ba nas kagulyang kagumot sa imong pamilya? Apan ang imuhang butang
ang pinakanindot nga imong ibilin sa kalibutan, ang imong pagkatao, ang imong maayong kinaibatasan, ang imong maayong relasyon sa imong silingan, maayong relasyon sa imong isikataw, labaw sa tanan maayong relasyon ngadto sa Ginoo. Ipaunay mga tupang igsoon ang imong binuhatan, maayo man o dili maayo atuban sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga dapit diya sa Nagbaan, sa tanan nga mga multi-family igsoon, o diya sa Mainit, o sa tanan nga mga Doria family magkaisulan, Dog Ronnie Doria, o kiri sa Namunbon magkaisulan, sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Gao Ronnie Rubiti igsoon, o sa tanan nga mga Caldo family magkaisulan, sa pamilya ni paring Boboy Caldo, paring Isi Caldo, sa pamilya ni paring Odoy Caldo, Konsyal Odoy Caldo, may buntag ka ni Mudia Konsyal, sa pamilya ni paring Isikin Caldo, sa pamilya sa Minong Girong Caldo. May buntag sa tanan nga mga Kalunsad family mga kaisuna, sa mga sakop ni Fredo Kalunsad. Ilabi na sa tanan nga mga Belyares family, may buntag kanimo diha paring tata, may buntag sa tanan nga mga Belyares family diha sa dapit sa Namunbon. Ilabi na sa tanan nga mga Uyang Gurin family igsoon. Ako sa bulong mo ning akong pudigo dire mga igsoon, tuwan ako ni nang memorize ning mga sakop ni paring Lito igsoon. Ako sa ning bulong. Madayon tama kay igsoonan, wala ako ning ang ibahig na kubot na ning ato mga pudigo dire mga igsoon. O nang lisonin natin pudigo. Nga ako maguning gibahig mga kaigsunan niya initay ipuso na sa balik na sa niya malimtan nahipos di ang pinaka-importante mga kaigsunan nga diri sa ato nga area mga kaigsunan medyo agipot ramang kinikamay pasalamatan mga kaigsunan may buntag sa tanan nga mga Uyang Gurin family, sa mga Filomeno family diya sa dapit sa Namunbon. So ako ni sila ipuas o gono nga naminaw sa FM radio. May buntag kanimo diya paring Lito, mas maripi mga kaigsunan Uyang Gurin o Filomeno mga kaigsunan, sa iya mga anak si Sister Manilin, si Pastora Charilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jota, o si iyang apo, ni mas maripi mga kaigsunan nga si Ian, si Yana, si Rob, si Jano, o si Inday Sofia Fit, o sa mga Itsoy family mga kaigsunan. May buntag kanyong tanan diya sa dapit sa Namunbon. O nang ato na kung i-enjoy yung atong kinabuhi so. O kung na kay problema, ayaw na kung nag-ibutang ang problema sa imong kasing-kasing sa imong lughan, kay magsamok-samok na kayo so, magamit imong lughan, oy. Mo abnormal ang tinitik. Wow. O nang akong i-play mga kaigsunan, basig na tinitik dire mga kaigsunan nga title. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, doon na ay kanta nga pinitik. Nang imo kasing-kasing mga kaigsunan, mag-abnormal na ganin ang pinitik, magka-problema agad ka. Ano man mga kaigsunan, kung mag-abnormal ang pitik sa imong kasing-kasing, posibilidad, ma-high blood ang tao, ma-anemic ang tao, naaragyo ka. Mura pa nagsamang ginang mga kaigsunan nga mukhang karning andam. Ulupir-hulong na mga kaigsunan. Aning atong kasing-kasing may son, mauna magini pinakamakina sa atong lawas. Ay muunda gani ni, nagunbay kita. Unang kanang tao nga pakuyapan, base sa atong training mga kaigsunan sa kitawag og first aider. Ay naka-training mga kaigsunan within 1 week sa first aider kung unsaon nimo pag-identify kanang pakuyapan, unsaon nimo pagtabang nang nalumos, unsaon nimo pagtabang ang bata, asa nimo dapit itabang
related maguna mga kaigsunan sa gitawag og safety officer. Mong eskwela po ka, mong seminar po ka pila ka semana sa safety officer o sa first aider. Dito gud ko mga kaigsunan kung unsaon pagtabang ng tawo, unsaon pagtabang og malumos, unsaon pagtabang sa mga bata. Kana gud nga unahon kung kanang mamatay ka na makuyaban, imo dayong i-identify ang pinitik. Wow. Ako ni i-play mga kaigsunan kini nga pinitik. Unsa man ninyo kasing-kasing karon kinsa may gipitik diha mga dalaga ulitaw. Una-una anak mga kaigsunan kinsa nang tinitipok ng puso niyo. Unaha pag-itik at pagkamayos Ginoo. Kaya kung ang inyong kasing-kasing ang tinitik niya na ang gugma sa Diyos, wow, di sa kinsa pang problema umabot sa imong kinabuhi, dili na makatarong. Kaya ang imong ipitik mao ang pagkamayos sa Diyos. Mayong buntag, may buntag sa tanan nga mga Himina family, sa pamilya ni Pastor Michael Himina, o sa tanan nga mga Kalibo family. May buntag inyong tanan. Sa tanan nga mga Loquenio family, sa tanan nga mga Martin, o sa tanan nga mga Istocorning family, sa tanan nga mga Calaban family, sa tanan nga mga Torres family, ay binawsad sa pamilya ni Brother Ansing. Ang merkado mga kaigsunan nga kanunay nagdanog-lanog sa ilang mga kasing-kasing. Ang FM radio sa ilang panimalay. May buntag kanimo dia Brother Sanrito Mercado. Sa tanan nga mga Mercado family. Sa tanan nga mga Kalimot family mga kaigsunan dia sa David San Namungon. Sa tanan nato mga kaigsunan dia mga kaigsunan. Sa pamilya ni Brother Jan, Sister Salsi Robiti. Sa inyo nga duha kang pagkaanak. May buntag sa kanimo dia Brother Juan, Sister Ann Robiti. Sa inyo nga mga anak diha, may buntag kayong tanan. Pinitik, doon sa may inyong pinitik karon sa inyong kasing-kasing mga pinanggang, normal pa ba na? Dili naman na abnormal mga kaigsunan sa kagulanan, sa mga problema at sitwasyon karon sa kawalan o kalisod. Walang atong susihon o atong usisahon kung normal pa ang andar sa inyong makina, sa inyong lawas nga mauang kasing-kasing. May buntag kanimo diha no Iboy Robiti, sa imo nga pamilya o sa tanan nga mga Robiti family. May buntag diri sa Lower Balog mga kaigsunan kus Ginoo sa mga Artemia family, sa pamilya ni Nong Cedro Artemia, sa pamilya ni Dong Marlon Artemia mga kaigsunan. Sipa ug lanaw kayo ang FM radio sa inyo nga panimala. May buntag sa tanan nga mga Violeta family. Ay labi na sa pamilya sa mga Landisa. May buntag kanimo dia Brother Artemio Landesa, Sister Sili. O sa tanan nga mga Estasyon family. Sa pamilya ni Pastora Renrin Estasyon. O sa tanan nga Filomeno family mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastora Rowi Sanli Exxon mayong buntag. O niya sa tanan nga mga Adlawon family mga kaigsunan, mayong buntag sa pamilya ni Brother Pimpi Adlawon, sa pamilya ni Sister Brother Rico Adlawon, sa pamilya ni Dong Tony Adlawon. Bumati ko diri tuyupan mga kaigsunan tungod kay doon na tayo nabiyaan sa tanan nga mga Amarante family mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Amarante family mga kaigsunan. Limot na ko ani ang iyang alam mga kaigsunan, sa pamilya ni Nang Noming Anong Andres. Muna makahinungdom na yung mga kaigsunan kung ano na ko'y mahuna-unaan. Sa pamilya sa mga Amarante family mga kaigsunan, Nong Andres may buntag kayong diha tanan ni Nang Nuning. O sa mga Asiro family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nang Jana Asiro. O sa mga Asiro family, sa tanan nga mga Estrapila family diha sa Tuyupan.
Alabi na sa pamilya usab ni Dong Jimwell Romano. Salamat sa Ginoo sa ilang apahan. Ato anak karon sa Cavite mga kaigsunan. Kauban sa ko ang mga igsoon dito nga si Noy Rudy Romano mga kaigsunan nga to anak karon sa Cavite. May butag sa tanan nga mga Buhol family, Igso Ricky, Igso Anet mga kaigsunan nga kanunay maguni sila nga nagasunod sa ato nga programa. Ginamit FM Radio. Sa tanan nga mga Romano family, Nita Romano, Pastora Evelyn Romano Himina, sa pamilya ni Sister Juliet Romano mga kaigsunan. Sa tanan diya nga mga kaigalaan, sa uban pang mga naminaw sa FM Radio. Sa pamilya sa mga Babor family, nung Nanglikya, nung Tilano, sa inyong mga anak, binalaya po mga balik na lang mga kaigsunan kus Ginoo diri sa dool na area mga kaigsunan sa tanan nga mga Talon family mga kaigsunan. Sa pamilya sa ni Brother Rami Talon mga kaigsunan, nagtrabaho karon sa City Hall atong dalos mga pag-abo ang iyang igsoon nga duha na kasimana nga si Sister Rebecca ba to mga kaigsunan ang iyang igsoon ato sa Tambalanan. Ato dalos mga pag-abo mga pre-release nga gipaabot diri si Rebecca Talon igsoon. Ato kiniro nga dalos mga pag-abo. May mo tayo sa tanan nga mga Talon family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Rami Talon, Sister Bibi Talon mga kaigsunan, sa mga Kabanag family, Brother Nandading ng Mugrit Kabanag. O sa tanan nga mga Amante family mga kaigsunan nga dinhirag yun sa Atban, sa pamilya ni Nang Elisa Amante, sa pamilya ni Chris, Brother Chris ni Tuto Amante. Sa kami kinabuhi ni Sister Ria Amante mga kaigsunan, Sister Roxanne, sa pamilya ni Sister Angging, Brother Rico Ison, sa mga Silva family mga kaigsunan. Sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, sa pamilya ni Nang Pimping Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Dong Arturo Silva, sa pamilya ni Paring Renato Silva, Mas Raquel Silva mga kaigsunan, may butan ng tanan. Labi na sa tanan nga mga Bulgado family diri mga kaigsunan nga nagasunod og naminaw sa FM Radio sa mga Bulgado family, sa pamilya ni Nong Munding Bulgado, Dong Erning Bulgado mga kaigsunan, o sa inyong mga silingan na Dong Joseph, o sa uban pang mga katawhan diya sa Apir Balok Manapin. May butag sa tanan nga taga Tanca, Texas. Sa pamilya sa mga Santiago family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Paduring Santiago, sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago. Sa tanan nga mga Baldonado family mga kaigsunan, kus Ginoo, sa pamilya ni Nong Herme Baldonado, sa pamilya ni Dong Roy, may buntag kanimo diya Dong Roy Baldonado, sa tanan nga taga Nagtuan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Excel, kadayon na Kabanang from Dupaguiti City, Negros Oriental. May buntag kanimo diya Sir Excel. Kumusta man ang ato nga kinabuhi sa dapit sa Dupaguiti City. Aban sa ibong nimo nga panimalay, labi na sa imong nga pagpanarbaho igsoon, sa ato ang pagpangita para sa atong pamilya. May butag kanyang tanan niya. Balik na mga kaigsunan sa tanan nga mga Pansito family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong John Pansito, sa pamilya ni Dong Body Pansito igsoon, o sa pamilya sa mga Bayot family, sa tanan nga mga Aguilar family diya sa David sana may butag sa tanan nga taga mga Mabilog family, Brother Gomer Mabilog, Sister Alma Mabilog. Sa inyo ang duha ka mga anak, Dong Alcin, Dong Alfred, may butag kanyang tanan diya sa inyo nga pag-eskwela. Labi na sa tanan nga mga Silva family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Elmer Silva mga kaigsunan, Sister Christina Silva, sa pamilya ni Brother Julie Silva, Sister Percy Silva, Brother Jobert,
Brother Hiner Silva mga kaigsunan, Sister Rinami Silva Exxon. O sa tanan nga mga Samani family mga kaigsunan ko Ginoo, sa pamilya ni Dong Jojo Samani Exxon, sa tanan ninyo nga mga anak, binalaya po mga pag-umaton. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, dunay minsay sa Sir Excel Kadaryuna Kabanag. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi si Excel Kabanag from Dumaguete City. Adunay sa iminsahe mga kaigsunan, good morning Sir. Salamat kayo sa pagpaambit sa pulong sa Dios. Wagi sa bayan Sir Excel Kabanag from Dumaguete City. Ang atong obligasyon, ang atong trabaho alang sa pagpaambit, pagpahibalo o pagpahinumdum sa atong kinabuhi kining kalibutan. Ang mensahe lang Diyos sa Diyos ang magtunggan sa insakto o lintunganay nga ikaw o ako mahimong adunay pundasyon ni ining kalibutan samtang buhi pa. Salamat sa tanan nga mga Malyosa family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Soylo Malyosa. Pagpuntakan ni Modia Dong Soylo. Sa tanan nga mga Carceres family, sa tanan nga mga Carabangwil family. Sa tanan nga mga Lasola family, sa pamilya ni Alex Lasola, ng maming Lasola mga kaigsunan. Maikuntag kanyo diha nung Alex ng maming. Ilabi na sa pamilya ni Dong Danny Lasola nga nagtanog-tanog ang FM radio. Kinabitan sa trompa amplifier mga kaigsunan. Nag-atbang rin silang brother Nestor mga kaigsunan, brother Nestor Kadosali. Nag-atbang rin ni mga kaigsunan nga area na dunay mga trompa o sa uban pa mga tauhan diri sa dapit kayo sa bodega o diha sa supo-supuan mga kaigsunan sa mga Filia Cantor family. Nag-atbang ko ni mga kaigsunan diri o sa mga FM radio sa atong mga silingan nga naglanog-lanog nini mga tanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Lasola family, sa kinabuhi ni Dong Joseph Lasola, sa kinapamilya ni Dong Buboy Lasola mga kaigsunan. Isa pa man sa tanan nga mga Balingit family, Nong Jimmy, Nang Maria Balingit Exxon, sa tanan nga mga Palomar family mga kaigsunan. May buntag sa pamilya ni Dong Romy Palomar, Dong Titi Palomar, sa tanan nga mga Palomar family dini sa Punglo Exxon, sa tanan nga mga Kabanag family o mga Evangelist family may Exxon nga diha sa Nagoha. Ilabi na sa pamilya ni Brother Dina Sandaya, Sister Renrin Selva Andaya. May buntag kanyang tanan diha. Ilabi na sa tanan nga mga magtutulo diha sa Patricio Memorial High School o sa Memorial Elementary Exxon. Ikan sa kindergarten going to grade 6, ikan sa grade 7 going to grade 12. May buntag kanyang tanan diha mga sir, mga ma'am, mga panalangin maguban magabantay sa inyo ang pagtudlo, pag-ukman, pag-inugar sa mga kabataan. Ilabi na sa mga ginikanan ako lagi pitsalin sa akong kidasig. Ang padayon lagi nato paluyuhan o suportahan ng atong mga anak kunong sa ilang mga pangandoy sa kinabon. May matagan mo diha Dong Alin at Dawon sa imo nga panimalay o sa pamilya o sa paring Buboy Mads Lerma Santiago. May matagan mo diha Mads Lerma paring Buboy Santiago Exxon. Sa tanan nga mga Siray family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Johnny Siray o sa pamilya ni Dong Sani Amante, Day Sali Amante mga kaigsunan, mahibuntag kanyang tanan diha. O sa pamilya sa mga Zero family, sa pamilya ni Dong RJ Azero Exxon, kanunay naglanog-lanog ang FM radio sa inyong mga kinabuhi. May buntag usab sa tanan nga mga Pabro family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Elmi ng Emilia Pabro, o sa pamilya usab ni Dong Floyd Day Jinky. Wala lang ko kahibawaan ni mga kaigsunan kung sa apelido ni Dong Floyd.
mangutana lang tayo kunya tani so sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar mga kaigsunan may buntag kanimo dia Dong Kaloy Aguilar sa tanan ng mga Aguilar family diri sa nagtuwa daw diri sa Pueblo o sa dapit sa Nasindan o suko-sukuan o sa tanan nga mga Aguilar family mga kaigsunan diha sa dapit sa Manialas adunay daghang mga Aguilar family diha o sa tanan ng mga kaigsunan nga mga Palomar family, Iksoon, sa pamilya ni Dong Nilo Palomar, Naili Palomar, Iksoon, may buntag. Sa mga Ardinia family, Iksoon, sa pamilya ni Dong Lando, Ardinia, Dayjoy, Ardinia. Sa tanan nga mga Tanong family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Michelle Tanong. Sa pamilya ni Sister Shari Tanong, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Salvi, o sa ilang mga anak. Dong Jeb, Dong Makmak, mga kaigsunan, katuwa karoon sa Kandawhay, Dong City City, Iksoon. May butang sa pamilya ni Brother Carlito Tanong Senyor, Sister Elnas Tanong, o sa tanan nga mga Tanong family din nga area Iksoon, sa pamilya ni Paring Joel Tanong, Pats, sa imo nga asawa Iksoon, may butang kanimo dia Paring Joel Tanong Iksoon. Sa kinabuhi ni Brother Don Timoy Filomeno mga kaigsunan sa tanan nga mga Tugo family sa pamilya ni Dong Joseph Tugo kay Ching Ching sa mga Badoy family sa pamilya ni Brother John Ricky Badoy o ilabi na sa pamilya ni Sister Elaria Ilhing may buntag kanimo dia Sister Elaria Ilhing sa tanan ng mga Ilhing family sa imo nga mga anak mga binalay apo umagan o mga bago sa mga Palomar uso pa pamilya mga kaigsunan sa pamilya ni Paring Irning Mans Aisa Palomar may buntag dia sa pamilya sa ni Pare ni Dong Naldo Pablo Iksoon day Aurora may buntag kaninyo dia o sa pamilya ni Dong Jomari Badoy Dong Jo may buntag kaninyo dia sa pamilya usab sa mga Eliama family sa pamilya ni Inong Inog ng Ili Eliama o sa inyong mga anak binalay ako o mga umagan o mga pag-umagan sa pamilya ni Paring Rizao Mansipang Tubo Iksoon may buntag kanyong tanan sa mga Laporte family sa pamilya ni Dong Rogelio Laporte Dailuti Laporte mga kaigsunan sa inyong mga anak Dong Romel pamilya ni Dong Romel Laporte pamilya ni Dairowina sa pamilya ni sa ibuhang mga anak may buntag tanan sa tanan nga mga Librando pamilya mga kaigsunan sa pamilya ni Paring Arman Masparat Librando sa mga Librando pamilya sa mga Carabanguel family diri sa Pueblo Iksoon sa tanan nga mga Pastuna sa pamilya mga kaigsunan sa pamilya ni Mars sa pamilya ni Mars Bising Pastuna Maison sa pamilya ni Dailisa sa kinabuhi sa ni Dong Ritsaw Pastuna Maison Dailisa may buntag kanina Paring Dong Ritsaw Dailisa may buntag o sa pamilya ni Dailorna Dong Primo Tanong Iksoon may buntag kanina tingali mo ragwa na akong na salangan diri pwede lang yun mong paabot o mga mensahe alam sa inyo mga greetings o mga pagtumbaya o mga request awit makalangin ulong atong oras alas 7:09 naman dahil mga Iksoon medyo taas na magkita ang oras na ito mga kaigsoon manamilit ang yung bus na lagat labi na sa atong station manager Pastor Gideon kanila rin magikan kayo sa City of Kalugtugan Barangay Sidrinia Malabuyog Cebu City maibuntagan ni mo diya Pastor Gideon o sa atong general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaro from Gihongan kay Cross Oriental dili lang yun ko mga maniguro nga mag-aalto ko sa Pizza 30 nagagata makaisunan sa ato nga gitawag o finances ano magipudagan itong motor ko tay kapitobil ani Iksoon nga atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga katawhan nga gigamit usab sa Ginoo nga nagtagbo ibin sa atong inadlaw natong mga anak na gina Iksoon dili lang nako i-mention ang ngalan o sa mga katawhan nga kinasing-kasing nga nagapaambit sa panalangin sila mga pagpanarbaho mga negosyo man sa ginan nga ilang ibiyal sa Ginoo silang kinabuhi nga nagahatod o nagapugas
sa iyong ubos nga lang. I declare blessing sa mata ko sa kanila. I declare prosperity, bisan asa mata, manarba, sa laing mga nasod mata, sa sulod mata sa nasod sa Pilipinas, unang mata sa sulod, dini sa Negros Oriental. Ang Ginoo magapanalangin kanina sa panahon sa kahimtang o sitwasyon na ikaw ug ako na kinahanglan. Ang Ginoo magagamit o instrumento pagkatagpo sa imong mga Panginoon. Tuhi o laumay o pamalando nga ang pagkamayos ka. Ikaw ug ako di gyud ka masalud. Lamang bukti ang saan sa Ginoo. Bukti ang iyahang promise, di ka pasaman sa bisan kung saan kahimtang o sitwasyon. Pag-abot tayo sa ato dalon ang igsoon Brother Rami Talon nga nakaroon sa Tampalanan, Sister Rebecca Talon igsoon nga wala na kasimana nga nakaroon sa Tampalanan. Sama usab sa ato nga listener o sa viewer, wala na siya nagsunod karon nato nga igsoon. Adunay siya amigo nga na hospital unya walay resulta sa laboratory gikan giyon sa Tampalanan. Duha na kasimana ato pa niya pastor palihog ko abang pag-ampo sa akong amigo niya ko sa gingnan makasulti pa ba ang pasyente, nakahimo pa ba pag-ampo, magkinahanglan sa kayuhan. Dapat ikaw mismo manahimutangan mo surrender totally sa Ginoo. Kaya ang kayuhan may igsoon ang mga katawhan kaniadto nga giayos Ginoo maoy na ning kamot tanawa na gusto mo sa kabuta namingagi si Jesucristo niyatong tumura niingon siya pag-ingon, anak ni David kaloy iimtahon ako laihan kong makakita pagbalik. Gibuyag sa mga kauban o mga tinudloan, mga kauban ni Ginoong Hesus, ni Inon tingna niya ang buta, ayaw istorbuha ang magtutudlo. Apan o sa gimos o sa kabuta, anak ni David ng musog na Hinoo, kaloy iintahon ako, gusto kong makakita, gusto kong maayo, o naayo yung Ginoo. Mao nga sa tanan mga pre-request diri nga ginaabot sa atong messenger, ipin personal ato kamotes. Una ato entertainment. Mao nga ako mga pagdasig, ikaw o ako adunay sakit mismo mo'y mo surrender ato bangan sa Ginoo. Dapat doon na kay i-promise, doon na kay isaan, kay ikaw minakinahanglan o panas sa Ginoo. Maulay akong i-challenge. Ang Diyos mo doon umutabang kanimo. Kung ikaw mo doon ito sa Diyos, kag kinasing-kasing kayo. On sa may bingon diya sa Jeremias Kapitulo 29, versikulo 12 kanto sa 13. Kung muduol ka o pag-ampo o mangayo o pagkitabang, tabangan ka. Basta ang imong pagduol, kinasing-kasing o seryoso ka nga maayo sa bisan usang balatian nga inyo karon nga gihambing sa inyong kinabuhi. Mag-ampo tayo sa ng pagtulong sa lipunan, manalangin ay tama di naman, lalo pag-ampo tamo ison ato nga butang ang ato munaw na diya sa mga pag-ampo o na pag-ampo ang ison na request na ipabot din sa ato na programa. Ano na kasi man na mag-isonan ka na karoon sa Tampalanan. Labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos ang way hunong o way puas ang mong kapasalamat ka na ganimo.
Ibig sa kinabuhi karon ni Sister Rebecca na nakaroon sa tampalan ng Rebecca talon o Dios. Kung sa man ang iyang kahimtang kong sitwasyon karon, ikaw magasusi kung ikaw mag-ausisa. Labaw sa tanan ko nung sugar ang makasaypanan ng iyang nabuhat. Ikan dumi siya, eksamina ang iyang kinabuhi o Diyos. Ikan siyang lapalapan na tuloy sa pinakaling pulo ka. Lord, ipadangat ang mao nga pre-request nining mao nga natin kung nagtuo kung naglaong nga wala imposible nga naganito. Lamang kami mukupot sa imong mga saan. Lamang kami adunay pagsalig pagtuo nga ikaw makaayo sa tanang mga balatian. Ako nga pag-ampo nga naganito. Kung sa man ang matang sa balatian ka, ikan sa iyang lapalapah na tukayon sa pinakaling pulo. Ako kinigingin na, mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, salamat ka God. Ang pakita ang mong pagkagamahanan, ang imong pagkamilagros sa Diyos, upay ng lumi ang matagusan ka na. Ako sa tanan sa naginahanglan o kayuhan kami, sa tanan nga naminaw sa FM Radio, sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibin sa laing mga nasod amahan. Kung ano naman sila yung mga problema diya sa physical nga bahin, pinagi sa mga balatian, tanan nga mga balatian, mga ubok-sipon nila na trangkaso labat sa ulo, arthritis reuma, goiter toxic, even mga goiter, even mga barang mga dao. Ako kinigingin lang pinagi sa ngalan ni Kristo na Nazareth. Even mga cancer, mga ulcer, pinagi sa imong gahom o Diyos, pinagi sa ngalan ni Kristo na Nazareth. All the sickness come out right now by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth. Ang tanang matang sa mga balatian, ugawas gikan sa mga pisikal nga bahin karon. Salamat o Diyos sa imong pagtubag. Salamat o Diyos sa imong pagpatalingon sa imong bukos nga lagat ay matanaw kapit sa kumutagon. Akong gituwan o kilaoman, uban ang deklarasyon ng kompleto hilig magabot sa katapusan. Kadaugan kasiguruhan, kabaguhan kausaban, pinagi sa imong mga pulong mga minsayo, madawat sa matapusan ka mga kinabuhi. Salamat o Diyos, bisag pamasa kong kapigas kinabuhi karon nga nakaroon sa Cavite City. Uban sa iyong mga kaubanan, sa nagpatahing pagpaabot sa maong mga papers o gan. Na ilang gipaabot gikan kayo sa embassy. Iyahi usap-usap ang mga katawhan nga nag-process nini. Yaning maong bulan, mahiabot na yun sila sa ilang destination sa David sa Saudi Arabia. Dili lamang sa Saudi Arabia o Diyos, na mga OFW kung dili sa nagalaing-laing mga nasod na ilang destination. Ila ba na o Diyos ilang mga matag pamilya, sa ilang mga bana, sa ilang mga anak, upukan pa, nanabilin sa ilang matag-usap ka mga lugar. Kanya din sila imuhang ipahiluna sa pagpuyuan. Salamat o Diyos, proteksyonin o pantay, o kampingi o Diyos, ang tanan nga mga OFW, o sa tanan nga mga katauhan din sa Tibok Pilipinas, even sa mong presidente, sa mong Pangulo o Diyos, giyahian niya una-una, sa tanan nga mga senador, sa tanan nga mga congressman, sa tanan nga mga mayor, sa tanan nga mga opisyalis sa mga barangay, o sa tanan o Diyos nga mga mga katungdanan sa mga kasundaluhan, sa mga kapulisan, sa mga militar, sa mga Navy, sa mga Air Force, Lord, ako nga pag-ampo ka natin. Even sa tanan nga mga magtutulog sa mga private o sa mga public nga mga eskwelahan, ilabi na sa mga panginabuyan, sa mga katawhan, sa mga negosyo, mga sakyanan o Diyos, nga imuha nga GPL sa ilang mga kinabuga, panalangini ang ilang mga kinabuga. Tagpo ka sila, supply sila sa tanan nilang mga panginahan. Labaw sa tanan nini mo nga David, Lord. Salamat o Diyos imong pagkamaayo na Diyos nga way sama ka. Ikaw mag-supply, ilabi na sa amat, pinulan na mo ka obligasyon, pagbintinar kini sa Shine FM, o sa mao nga pagbintinar sa Wi-Fi connection, Lord. Ang ron ang imuhang mga pulong nga mensahe may dagat sa nagalaing-laing nasod sa tibok kalibutan. Sa tanan usab nga mga ginikanan nga nagpahinugar sa ilang mga kabataan, panalangin ang ilang mga kanikanan. Nag-aisip ang puso kalikon, labi na sa usab sa tanan nga mga magtutulog sa nagalaing-laing mga dati.
Lord, iniktak na og dalit sa kabuntagon. Ako kang ipasalamat ang ipasinundan sa imong pagkamaayo, pagkabuotan nga Dios. Akong i-claim ang imong mga saad o Dios nga way pagkausap. Saad o Dios nga way pagkabago. Niatong nagtuman o nagpahinadlok ang kanimo amahan. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Pinagi sa ngalan samahan. Sana sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguman. Ang atong oras mga kaigsunan, medyo muto na yun, alas 7:21 na sa kabuntagon. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon, ani ana usab ang inyong ubos kalagad, ubos nga higala sa kahanginan sa FM Radio o sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod. Manamilit ang inyong ubos nga higala, ubos nga sulugon sa pagpaamit sa mensahe Ginoo kasamang takna sa saming higayon ug mga adlaw pag-uban-uban ta. Ato na ta sa sunod nga mga sinulat sa balaan nga sulatan ay sa ang ubos nga alagad, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagigabit sa balang Espiritu Santo makauban sa tanang mga balaan gikan ang oras sa alas 7:22 na sa kabuntagon. Ang inyong mga higala sa kahanginan ini sa FM Radio sa Sain FM 95.3 at anunay naglanog-lanog sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga duthan. Pastor Sapri Candelario, may pagsigay-sigay, may pagpangapi, may pagmamahaw. God bless everyone. Bye-bye.